siya bakit? Agdalos ka dito balay. Dahil sangpit kanon ni Ryan jay nobya na dito balay. Kaano ka na? Undaway da ka naon. Isung agdalos ka tapnon nadalos to'y balay asang petanda. Kahit nadalos mo to'y balay, naurnos mo tikunak. Doblem agdalos ata nakababaeng. Punasam anaimbag tinatar. Nagitikawa. Kan ikatem dagiti nakasalapay Abram ijayan tiridaw kababain sapay agrat-ratik met dagijayan. Ay na, apay masapaw. Apay anak ti presidente ti sangpit na nobya na. Di na man dagdagay ngagdalaws. Nagdalusap nga ruday. Noan niya ti masangpitan na nga itsura ti balay ay kaanusan na Nay, at na nagsarding at tricycle iti batong bakag. Isuudan sa dagitan. Allah, ay ajak may nakadigaws. Agbangbanglo aklatan. Nanang, tatang, yam amok tinobyak ni Edwina. Edwina, isuda na iti dadakkel ka. Naimbag nga orasyon, nana. Tata. Ay, kastabat kan ka, balasang ka. Nardaw, naglumugmugayam tinubya do'y nagta. Anya ka matan. Agarasas ka nagpiksa. Pulay may nga mente nalulok magnana. Nalukmag ni tatang ko. Nalukmag mat ni nanang ko. Nalukmag dapong ko. Kan oray dagijay aante ka na angkal ko. Nalulukmag damin. Kan oray dagijay kakabsat kan kakasinsin ko. Kasi matlang ti size na. Ayos laeng balasang ka. Oray da kamay. Adumot lati kakaanakan mi ang nalulukmag. Natangarod kinalukmag ni Edwin at ti aset na tatang. Iso, tinakainlabakin ko ana. Kahit kasanon, naglutuak, dito'y kayo amang rabi anak ka. Wana lang. Kanwan gayam, dito yan balay nga agnaed ni Edwina. Anya, di kay pa mo nagkasar, kanawang pa mo urnong mawapang asawam. Iso nga rod, dito yan tipagyanan na. Taagurnungak pa itipagkasar may. Mala, magantayan. Nakagaumot na ni nanang yaw. Ala, Edwina, sumangutan. Wan Ryan, tani. Mabisinak nga permin. Tadtay pa lang nga gurguro dato'y tiyan ko. Adto ti plata o balasang ka. Agyamanak, tata. Ngam dato'y dakkel nga plato ti kayat ko. Hanak nga sana itibasit nga plato. Adto, iti narabid ko asawsawan. Igawan ka niti ka ng Edwina. Ay, haanan siya kon. Gawad at samo, aminin nga inapuyan nardaw. Shhh! Tangiwat mo man. Bala, mangan ka lang balasang ka. Di ka agbabae. Wan tata. Ryan, mahal. Dato'y lang te masida. Ha? Isumot la telinuto ni nanang mahal. Ay, han nga balin, tanay mas mat dato'y masida. Kasti at agluto iti bukal ti balatong. Ado ti sagpaw na nga karne. Nananay, ibuk-buk mo mo't amin rin tamasida di tadakla platong balasang ka. Balakit Idin ka pa'y agaw o iti masida bakit? Di ka sumanao dita. Nagpasay jay na batay. Kunak nga ipasida ka nagiti aso kun pusa day jay. Basta gawa maon. Darasag. Nadlaw ko tatay panangan nga sa balit kita ni nanang mo ide adote kinan ko Ryan. Pasensyaan o adote kanak mahal. Hanak ngamin nga narwam iti basit nga makan. Amumat nga dakkel ti tangkay to itiyan ko. Di mo ikan iti sa bali akay papanantijar ni nanang itay mahal. Awan na jay. Kano maminsan. Nayunan ko man ni nanang mo ti lutoon na nga sidaan. Haan lang nga may sa nga putahe.
Nala, bayam, nasakto ti agluto, mahal. Basta awan trabaho. Oh, nay mo tarawot day jay anobya ti anak tan lakay. Sikamag, no nakasango jay tao. Di ka mo't arasaas nga arasaas Tanagpigsa ti arasaas mau. Di mo amaw ti agarasaas tanagpigsa ti boses mau. Nagloomag tumo ti pinili jay anak mau. Ay mangiraarit iti makanday jay. Anyang araw kat nalukmagmat nga ron ti type jay anak mau. Naisam ni Tiabe ni Ryan. O kitam nang iti dua nga ex na. Naglulukmag na. Ay, unan niya. Maikatlaw anobya na ni Edwina. Kat agpapadada amin iti pamagay. Why? Kan uray nalulukmag na ta nagpipintas damay. Nagpipintas ti rupa na. Hanggang panagkunak ni Edwina ti kapintasan da amin. Ha? De oray, pintas na amin na pintas no nagrawot mangiraray ti kasjaya kabalay. Mabiit ang maibaws ti kwarta. Kit baybayam ka day ta agtrab-trabaho mat ni Ryan. Saan damat nga agdaw-dawat ken ka iti kwarta. Isuda ti makakaamo nga gat-gatang iti masapsapol diti balay. Anyat pa kasi kuram aya, si kamar siya. Nay, si kamot ti aglulutaw Ryan. Apay, awan trabahom ita. Awan na lang. Ta napuspun mo tayo trabahon mi kumaakabite iti kalsana. Intun bigat ka naman eh. Anya mo day ta trabahom. Saan adiritsaw? Okay. Anya ngay dagita luto manak ka. Sabali tinaluto abangaws. Sabali pa'y day ta prito a pork chop. Anya pa'y day ta lulutuam. Adobo a karnet baboy na nang. Anya day ta. Pangbigat. Sidaan tayo ita. Kurang ngamin ti may sa apotahi sidaan tayo. Anya? Agbirok ngamin ni Edwina iti sabali apotahi. Saan amap na kiti may sa apotahi na lang. Ay, anyan. Nagastos laonay mo jay nobyam anak ka. Gatang mauntay swildom iti napanalawas. Wala lang. Ingulpik iti masida. Ay, awan na anak ka. Kasano ang makaurnong ka no kasta. Nagastos launay mo tinubyam. Apay, anak tibak ng ayaday jay nga Edwina. Tamasapol nga adu aputahe ti sidaon na. Saan da abak ng nanang? Padpada tayo lang ang naruam ngamin iti adu amakmakan. Tanomapan kami mangan iti karinderya ket 5 a klase ti masida ti order na. Anya? Ayun ay mo tayo. Nalabos mo day ta akinaraway. Maawatan nyo kuma, tadakkel ket ngaro di pagkargaan ti kanen na. Agsaraaw ti tiyan na, no bitin ti kanen na, nanang. Nagsweldo kan, Ryan. Woy, mahal. Oh, adto iti sweldo kiti upat nga aldaw. Saan mo't ngamin ang diretso ti trabaho mi? Iso nga upat lang nga aldaw ti nasweldo. Ay, anya nga rod ngay. Talaga nga kasta Ay, intang nga rod gumatang iti masida, mahal. Igulpi ta iti masida data. Ay, adda trabaho ita, mahal. Apay no agpakuyog ka kanina na. Tapno adda kadwam nagbitbit. Ay, haanan. Haan ko nga kaalaan na diya nga nanang mo. Ada yung mantirik na kanya na. Mamadlaw ngamin nga sipsiputan na ti panpanangan ko. No agpungga akitiin na po kan masida. Permiti pa nang kita na iti imak nga aggagaw. Ala, di mo panunuto ng dayta, mahal. O sige, si kalat nga rudan ti makitsinda. Diyayla ka ba alam nga imutan ti gatangaw? Dati ti ilutuyo nga masida nanang niya. Ilutuyo amin dagita Hanyo manan nga tip-tipid ang tagluto. Uray ta kwarta may matkanirayan ti na igatang ita. Ay, nagadun ngay. Iluto kamin dagitoy. Uwan nanang, 5 nga putahe ti lutoon niyo anya.
Kanuman agluto kayo iti inapoy kat naynayunan nyo. Apay mano aya nga kaod ti bagas ti ilutluto yo. Upat akaod. Ay, isumat lagayam. Ang agkurkurang ti inapoy ta upat. Nakitak jay pagkakaod yo jay bagasan, nagbasit nga kaod. Dublian nyo Pagbalinan nyo nga 8 nga kaod ti iluto yo. Anya? Ay, Ryan na nakaw. Bagbagaam tuman jay nobyam. Ibagam tasurwon na ti agtipaid. Nabuslong iti bagas ken masida. Kaslamot kanon ti talo na tao ti kanon na. Kasita, awan man bagas tayawn. Wan nga ro. Nadlaw ko nga ro da manipod nagdana kami kan ni Edwina. Nagbiit may bus ti kwartak. Hanggang jakmot mabali na lapdan. Kaasim at nagsakit ti tiyan na. Nalakang amin nagbisin ni Edwina. Apay no, sinaam laangan. Kasumapul ka itinakot tong nga nobya. Ninanang mo. Saan mo takas ka rin nga ramidan dahi tangay bagbagayo Ay ayatek ni Edwina nga ore na lukmag. Kan amoy mo apag-aayat ko tinalukmag nanang. Ay, nukas tanga raw. Masapol la dubliam ti panaggagat mo ngagtrabaho. Tanay, pangdwa a tao ti lamuton jay asawam. Una nang, di kayo madanagan. Tagbiro kakto iti sabali a pagtrabahwak. Agtrabaho ak, ag-overtime ak, kan ag-sideline ak. Manganan, Edwina, umay kasumangon, senyorita. Nagbiit matan nga linuto yo jay masida. Naluto yo amin matlaang. Saan? May sala aputahe ti linuto. Tanay, nabuslaw nagluto ak iti ado aputahe. Anya, apay ngay. Isungarod nga ginatang ko amin dagi jay tapno mailuto nga amamin. Suruom ti agtipid, Edwina. Tanay, marigatan jay anak kong agtrabaho. Saan tayo abak nang? Kumaan no aglap-lapusanan tayaw taoray 20 aputahe ti sidaon tayaw. Ha? Nasaysaya at no agbalinak aprang kaken ka. Uray masakitan kan basta maibagat ti rumbang maaramid. Kasyam kumamot yay anak ko. Tanay, ag-overtime pa yan. Ag-sideline, amapan aglako-lako iti kom-komporme. Tapno at talapaggatang iti masida. Isuasursurwam, taginaw. Saan alamot ti kukuam? Ay. Ala, manganay. Ne, Edwina, si kamot gayam. Sumrkaan. Agyamanak, Belinda. Ada ka di kadwam ito'y balayaw. Ada, nilakay ko. Madama ti pangan. Umay ka, mangan tayo. Ay, ala, kababain. Ngam sige Anya nga katawisan nakmat nga mangan di mga anak. Madi ka no ngamin nga papaayan ti grasya kat. Oh, adto'y ti plato kan kutsara, Edwina. Ay, thank you, Belinda. Di kag babayan, Edwina, mangan ka lang. Thank you, Aji ko. May sala nga putahe to'y si Dayo. Ay, wan Edwina, day tamot la tinaluto. Ano sa mo na? Buwan di bali, te importante, ada. Hello na Natasha! Nagbang lumanda talot-lotoan niyo. Nasayop ko nga minitorwar. Iso nga imayakman. Anya nga datalot-lotoan niyo, nana. Ay, adobo a karnit baka, balasang kaw. Ay na, nagimasan ngay. Si kala ang tagsida ita. At dyan ni tata mapasipikaw. Kasangsangput na nagapoy ti trabaho. Ay, ay, medyo mabisin akon. Mayat sa ngaramanan data malot-loto nga si Dayo ay kawan na. Urayam labas sita na malutaw. Tamangan tayton no madamdama. Balasang kaw. Oh, ato'y party na po, Edwina. Mangan ka lang. Di kagbabay. Thank you, Tata Pasipiko.
Ni nanata siya ngayon, napananan. Aday di salas na. Agbuy-buya man na ni TV. Basi tikan kanan na. Isa nagbita mang manganday dyan. Ay, oh, mabisbisinak ngamin nga perme. Pasensya at tatain niya. Inda noon ko ito'y balayo tibisin ko. Apay, di ka pa'y nanganaya malasang kao. Nanganak matkit di ng basit. May sa nga po tahitiin luto dya katugangak. Patiin na po iti pidan na nga iluto. Kaslag patinggal ang iti karabukob ko ti kankanok iti balay me. Apay, anyat paborito maaya asidaan malasang ko. Uray anya, basta adu. Hanak ngamin nga mapnak iti may sala nga po tahi. Adu nga po tahi ti kayat ko nga sidaan. Tapno mapnak datu bosit ko. Ay, kasta aya. Wala. Umay ka lang mga niti balay, nukurang tikan ka na medyo balay yun niya. Tata. Kating kayo welcome nga umay mga iti balayo, tata. Ryan, bagbaga amjay asawam tanay. Pindain nan samot amin nun akaaruba tayo apakipanganan. Di yung amin tipidan tinutun nyo Tapno saan naman pa nagsapol iti pakipanganan na nanang. Masya na mangarugin ka nga trabaho anak ko. Para kin ka mula ang aramidik kahit. Sana sakti panunutin nyo. Jay manugang nyo. Mala, jakon lapdan no mano aputahe ti kayat na sidaan. Basta isaw ti aglotaw iti sidaan na. Isorom nga trabaho jay nobya. Ultimo agluto di na pa'y maramay. Agruaman ang maidasdasaran latan iti kanun na. Ibagam ta agluto iti kanun na. Hello! Naimbag nga oras mo, Jigo. Nangan kayon? San pa nga rodid bina? Kunak ngagluto kiti kanak ng si Marutak Mag. Abay, ni bakat mo ngay? Napanay di Manila? Napanda sinukonte kapsat na nga gapoy di abroad? Ay, kasta aya. Ay, kunaknohan kayo pa nga nangan. Umayak kumamanan makipangan. No kaya't mo, inta mga nagiilay. Naimbagin dyan taro ti pagpilya na putahe. Ha? Ay, sige. Ay, day, tati kayat ko kat. Ado nga putahe. Hanak nga mapnak, iti may sala nga putahe. Papa na may duwi na. At nakamat dito'y ili. Wano, agmarket ka. Ay, agor urayak nga rod iti agilibre iti makan, tata Pasipiko. Ay kat intamangan nay talagayam. Ha? Agpaiso tata? Sige man nga rod. Jay sa bali mat ang nga putahe. Jay na isab sa bali kumamat nga putahe. Sige, nay talagayam. Anda papananta a restaurant. Nay dumduma ti putahe da ijay. Edwina, bakit? Ay, han ka man nga umanarako, Brian. Makaumamat nga. Ano dyan ko nam? Naumakan? Anyat na ka umaam? Awan, adaya yung bagak. Maturugtan ko nak. Agsarita taman pa nga ron. Pudno aya, adi ka kanon namigat kan nangal daw diti balay itay. Kan itay malam, kunam anabsug ka. Nang nanganam. Makaumamat ti putahe iti balay. Iso nga iso ti putahe nga ilutluto ni nanang. Kat mabalin mo mati agluto iti kayat mo asidaan. Bakit? Ado, ti mabalin mo alutpon iti ref. Masadutak nga ron nga agluto. Naimas ti mangan, nuluto ti sabali ti kanan. Di kan mapan makipangpangan karag iti karobawan, ta kababain. Ay na, uwan. Ang kakadi nga agdanag. Ta ijay ili ti pangpanganak. Sige, maturugtan ta na bambuan, nuga. Na Natasha, di yun na nakita no limabas dito'y balayo ni Jigo nga asawa. Ay, jakbot na si putan, balasang ko. Apay, sana nagpakadaya? San nga raw? Tunggal pandangan, awan iji balay.
Sa nusumangpot, nabsog ka nun. Nay, pangpanganan na ngay. Ijay ka no mo ilay. Ay, masansana na kasta tira aramidon na. Anya, ay agpadadan akan nila kay ko. Manmano mo lamang andito'y balay tamad adik sa namangan itirwar. No ka ano alim makay. Iso magti ka na yun na pampanangan na ni Jerwar. Uray ko manaway sa nak, samag. Un nga rod, na. Uray nila kay kaw, di nakainaway sa uray na minsan lakuma. Nala, urayam latang aroda na subang pwede asawam, Belinda. O niya, napsog kamot lang, Edwina. Ay, terme ah. Thank you manan Jigo. In libre nak manan itipangan. Ay, sabali manan nga po tahay tinaramanak. Okay, kasanaw? Mapantamanan iti sigo na papananta. O, kasto yung malpas tamangan. Katsi ka ah. Bahala ka, Jigo. Mangan ka lang, Edwina. Agbusog ka, daado aportahe na ita in-order ta. Wan Pasipeko, talaga nga agbusugak manantad ta. Saan ta pa nga gawawin lumalpas ta mga anuan? Mapanta pa iti sigod nga ayuyang ta. Wan, ariglado, Pasipeko. Amom, maayo ako man amang ming-ming-ming di tarupam. Nagpintas ka talaga, Edwina. Thank you, manan ah. I like you. I like you too, ha? Pasipeko. Ayan ni bakit mo, Ryan? Ha? Apay, Belinda? Anat masapol mo ken kuana? Kan apay akas lang makaungungat ka. Aga-agaw ti asawam, Ryan! Agpakpakalong iti asawa! Ha? Ni, Ket, tapno mamati ka. Adtoy dagiti ladawan dadwa. Oo, kitaom. ha? Apay akas ta tilangada dita. Ha! Nakitak dagiti aladawan iti cellphone ti asawak. Kanayon da nga update ijay ili. Anya? Awanan day, Divine! Idarom ko ida! Ha? Ha? No, Natasha? Awanan ba ti asawam? Parwarang matagririn ni sut kamay? Ha? Apay na. Anyat atraso ni Edwina ka na kayaw. Lalaki ro ti asawam! Saan lagaya man nila kay ko ti lalaki na? Pati ti asawa ni Belinda! Ha? Parwaram ka kayat ko makasarita! Masapol nga gririn ni sut kamay! Pakawanan ako, Marayan. Apay, anaramid mo ti kasto kanya kay Edwina. Amam no kasano ti panagayat ko kin ka. Agsakripisyo ang nagtrabaho para kin ka. Tapno may pay ko lang nagiti ka sa pulam. Ngaman niya't inaramid mo, ha? Sorry nga talaga, Ryan. Kung naknuputahi lang ang makanti sa pulam itirwar. Yung pati mo't gaya man ti. Sana nga maulit na Jay. Sorry, promise. Hanakon nga ruwarit to balay. Pala, ako kusam amin na nakawas mo. Tapumanaw kalangan. Ha? Apay ngay. Hanak ka di ngay kaniti may sapay nga chance nga agbalbaliw. Lading itak, ngam saanan. Naupayakan kan. Lalakati mamakawan. Ngam narigat ngay sublit isigo na panagtalak. Nasakit man. Ngam nasaysaya tawas-wasan tan ti amin ka na ta. Iso apumanaw kan. Ilay. Apay, asino di lalakay, akanayo na mapanitabali na nanam Amirna. Ha? Asino alalaki, tatang? Di ka na yun anak kamutor amap mapandita. Way, isaw. Apay, asino na dyan? Agar-aram nga tak ni Tese nga anak ni nanam Amirna. Diyak mo Apay aya. Uno, agsing-singer itilon. Apay, naglon nga ta Amirna. Diyak mo tatang. No delivery boy might.
Awan imut na mapanditan ko. Ima may mapandita balay da. Tamangan no kabagyan da Namagam tuman ka ni Tesay. Uray ta kaistorya amot ni Tesay. Saan? Namagam to niya. Ni, apay ay nga interesado kayo iti day siya lalaki. Ha? Ay, awan. Madamag ko lang mo't nasakit nga minti matak ang makakit-kita. No, kanayo na mapandita balay da na jay. Bayan nyo, tadamagak to, tatang. Tesi, anyat si Dayaw? Ay na, naganger ni nanang ko iti red beans. Sinagpawan na iti tinuno nga ikan. Kaya't mo, tama nga laak, Eli. Ay, agpada tayo iti linuto asidaan Saanan, kas tama lat si Dami. Aywan, madamag ko man laang, Tesi. Asino di lalaki akanayon nga umay dito'y balayo? Agar-aram kan ka dayjay? Ha? Ala, saan mo ta? Asino nga rin nga dayjay? Kabagyan niyo? Saan? Agar-aram kin ni nanang. Aniya? Kastaya? Ay, kunaklano si katar-arman na. Madlaw mga ubing dayjay ngam ni Nana Mirna. Talagang ubing Tain inauna ni nanang ko iti 15 atawon. Kastaya? Ay, sabagay, napintas mo ngamin ni nanang mo nga uray bagatunan niya. Una, adu pa'y laang tilalakay nga ag-crush kan ko na. Ngumday jay samot alalaki ti kayak na. Adu ti aggandat nga umay mang pasyar kan ko na dito'y balay. Ngumdi na kayat, gapo ata lalakay dan. Dayjay mo ti kaupingan nga agar-aram kan ko na. Aya, kat inaklunan. Jak amu Di namot ibaga ti agpaiso kanya. Amo na ngamin ajak kayat dayjay aparakan ko na. Makinobyo da, ubing pay. Tay kumamot katauban da Onya, nagkapukan ni tabalay da Nanam Amirna. Dinamagmaw no asino di lalaki akanayo na mapandita balay da. Wentay. Ha? Nalaing ngamin nga agdala ni Nana Mirna. Isu nga adulat tatag kursunada ken kuana. Ubing ba't na dya lalaki ng isaw? Imposible Aman, tatang. Agar-aram ka ni Nana Mirna dayjay. Ang mga no kaya't nalakwartaan ni Mirna, isungar-arman na. Ta pensyonada ket ngarog ni Mirna. Diyan mo awan pakibiyangan tay ditan. Biag dadaytan, tatang. Ni. Apay akas tati jaryo ngay. Kasla kay nalpay nga anyan. Bigla mo't akas laglaladot kayon. Sumarampiting mo't nita bakit Mirna. Bakitan nga agpapaaram pailaan. Dila agbain. Inaklon na siguro isa kanayon di tabalay na na dyan lalakay. Kabaybayan nyo kas tati kaya nangaramidon. Anya ko mapakibiyangan tayo kadakwada, kat karo ba tayo maulaida? Ay na, nagmayata talaga tagkapi dito'y balkon no kasto'y abig-bigat. Na, apay aya ka na yun ka makigidan kanyak ngagkapay si ka, bitoy. Tunggal agkapiak dito'y balkon may makigiddan ka mangagkapi dita balkon yaw. Sana siya ti makigidgidan. Sika. Siguray nakastod aramid ka niya. Sika, tinang tulad kanya. Ay na, agraraman ka mo, talaklakayan. Pagan ano kumamot timang tulad-tulad kan kangay. Katagpasumay. Siputan amin na garaw-aw. Ay, saps! Baliktadan tilubong! Si Katiman nagsipaw, sana siya. Man nakibiyang kalaklakayan. Tala ka man. Anda ko mati binibiyang akin ka alaman. Ang graraman ka mo'y tabak-bakitan. Feeling mo si kakarayon kaya atensyon ka. Ipagod mo man kita asam na kanayon na nagrugin dito sa akong tibalay ka.
Ay, kanayo na nakapagod na kita aso. Italaan ngayong bonus ko, tapno makaliwak sa idamay. Oray sumagmamanula minutos. Una, gam dito yung magtipagrugitan ka. Uray kumaano darusam. Ayan, te ebidensyam. Naisuro na kita aso, may. Ang muda ti pagrugitan da. Si kaki dia, dagita pusam nga kay wara. Umay dagkalo-kalong dito. Awang babayin dagita dingwan. Imala day ti amo da, ha? Sikat awan babay na. Bakitan ang gumaras gay. Sika nga, ilaklakayan ka ba ding? Uy, nanang, asino man ti kaapayo ditan. Umunag kayon. Uray ta na ibusyon ta kapeyo. Kababain ti kastangar aramidan nyo. Narugyan nyo man ti makiapan. Day tala kay bitoy tim mo na. Sumanaw, kawa mamadingar aramidag. Laklakayan alawat. Alakit din, sumrat tayon. Tamamigat tayon. Nakaluto ako. Apay atong galag kape kayo di tabalkon. At dalat ta kasing sinong batyo, tatang. Idi na minsan, ni Tata Heleno. Idi kwan, ni Nana Juaneng. Sa ita, ni man Nana Mirnan. Sigaw apang pangaganak na ita, Mirna. Ngam itala at tinutupak na napunwa na kaw. Laklakayan kayon. Ngam day tapay la makiap-apat ar aramiden nyo. Liklikan nyo man ti makiapa. Tapno saan kayo ang ma-stress? Enjoyan nyo kay di tinabat-bati apa nagbiagyo. Ag-relax kayo. Agragsak kayo kidi. Kasano nga agragsak akno kastamod ti klase ti karuba. Kaya di yung amin pampansinan, ha? Ignoran niyo. Sana sika ti pakapaspasamakan ti kastaw. Isuan na ka lang nga ibagam ti kasta. Tesey, ayan tay kapikong ngay. Ato yun, nanang. Ramanan nyo ano, husto ti timpla na. Nasubra aksa ti asukar na. Nan. Gusto mo? Maya, sakto laang anak ka. Ala, panawan kayo nga rodan. Tainak ituloy ti agluto. Nalanak ka. Ay na, nag-iimasa talaga tagkape. No kasto'y medyo nalamag basit. Ay. Kaya, ayaw ang talaga ti gumaratigit na babagat kita. Na, apay, asino man ti pangpangagamditan si ka, bitoy? Tiyang sili, magasangan si Bray. Bakbakitan dalangan urag, agpaaram na pailaan. Piling kin-ider na. Na, adumat ati lalakay di taman nakibiyang. Adapay ati da babae. Nagatal ti dila da alumanawat. Di dapay lagadil da kita dildila da. Sika at yung gadil. Nay, apa kasta ka? Sika magayam ti masilyan. Sika ti gilte. Awan kalbagam amang ilunod kanya. Ilunod mo tabagbagay. Bakitan at yung pampanuno. Nakarkaro ka. Umapal ka lang tawang ngamin armam abalasang. Angam siyak, at dagar-aram nga ure bakit akon. Kau ubingan na pa yan, dagar-aram kanyak. Piling mo lang na ita. Ngam kinapudno na. Dahil tension mo, sa almanan na. Napal mo lang dayta. Be. Awang ngamin inspirasyon na. Sarampitin, bakbakitan, gaton, karangkang, papansay. Sika! Nanang, adamanan ni Gerald. Ibagayo man tagpaiso. Inaklon nyo ka din dahil nga agar-aram kada kayo? Saan pa yan ako? Medyo agalanganan na. Magta ubing mga dayungam siya. Kat, basta din yung aminan Tapno sardengan na kayon asar sarungkaran. Wanto, saan pa nga ita? Bayam nga karasubli dito yung balay. Pero huwisyo matay ta lalaki. Isupay ama ilutlutuan kung pagmirmeriendaan. Ay, nadi ka kadiag kaskasta.
Maditi agim imot, anak ko. Umay ka, Gerald. Tadi ti balkon ti pagsaritaan ta niya. Ha? Makit-kita mat dito. Makita na talaga iti lumabas at tao. Kanya kuma, awang madakas nga raramidan ta. Agsarita talaang mat. Kaano ngay naklunan nak, Mirna? Nabayaga kung agar-aram kan ka. Di nakadikaas yan. Ibagam man tagpaiso kanyak, Gerald. Ay ayatan nakadia talaga. Ang mga notay pensyon ko lang ti kaya mo. Ay pasensya kan ang prangkaag lang agsasaaw. Anya pensyon nga bagbagam. Tsak tupay ammo ngagpinpensyon ka. Ha? Aya? Aus, di mamaw. Naibagak samag kang kaiting. Samot Jak amo day ta, Mirna. Saan man? Amom, Gerald. Saan na raw? Basta ti makunak, tingitingag pa anay bagtiriknak. Ngamkit day, nawaya ka lata nga umay dito'y balay. Anytime, silulukat to'y balay may para ken ka. Agyamanak. Ngam pangaasim ka di Di nakparigato ng Mirna. Aklunan na kaong tagasawa ta. Ha? Hey, salakay! Nagito'y aso yung itangon siyaw. Umay na ang gugit nito'y parahangan na Lay, agung-ungot ti karo kayo, Mirna. Di mo ikaskaso dayta. Ha? Papansin lang dayta alakay. Ala, ituloy taki di tagsarita. Ay dumundin ka man dito. Tagabay tangag tugaw. Umay ka, Gerald. Nakaumay kamot dito'y parlor pari bitoy. Anyat ipaaramid mo. Kwa, lete. Agpakukuha. Ang mabalin ka lete, home service. Ha? Di ka pala agpakuko dito'y. Heson tumot lang nga imay ka dito yan. Kwa, ang dardarasak nga may. Dapay namin papanak. Katno kayat mau, dagasin ka nurumwar ka dito'y parlor mau. Ta agkuyog tan nga agawi di bahay. Ha? Ay kat mabalin latamot pare. Sige nga rod, dagasan nagtulatan. Pagkukwanta nga'y bitoy. Dito'y balkaon. Ang sakbay na, agkapita pa'y. Umay ka, agtugaw ta dito'y. Nagsayatan. At dapay pakapit na. Wala, tapno nagagot ka nga kukulit Mabitla nga, tayo nakalaan tayo kape, kan tayo meriendaan ta. Uy, nanang, anyat sirsiripan nyo dito. Ay, kwa. Umay ka kaday. Mabigbig mo di kadwan ni tatam abito'y di tabalkon da. Jak ngamin mabigbig. Jak unay makita. Ay na, kasano nga rod mabigbig no makita nyo. Kat nakarikap mo to'y tao apag sirsiripan nyo. Lukatan nyo ngamin Naglokokan. Apay ngay alino katam. Ay na, si Kamer. Pasablugan na paibot bitoy. Samahan, talagaan nagpintas ka, lete. Nimot gayam na nalete ang manicurista nanang. Adama am-ampang day tabakitan niya. Ha? Apay mo't nanang. Kita ma, umanatawa sa rampiting. Ha? Gagangay na naragsak siguro Nananantay nakmanalaan jay hos. Agsibugak man kay deti masitas ko dita paraangan. Ay na. Nagmayatag. Dapay kayang pasurot na foot massage lete. Ay natuan Hay, hanya day jayan ngay. Nagkapon day jadan Ay, Mirna, anya ka matang. Apay ngayon paturong mo ti husyo diti balkong ngay. Parsyak lang day ta. Gagangay na tagsibsibugak ka nga raw. Apay ngamin na kundi sibog kay timulam kat kalkalpas la titudo itay. Hawa bibiyang mau. Ala, ituloy mo ti panang masahim iti dapan kulit
Tani, mabang-aran tirik na. No. Hello, darling. Ay, umay ka dito balay. O sige, nga, rantaw na, ayan ka. Okay, I love you. Ha? Eli, anyat amom anason, no ape akanayon nga aga padagiti dadakkel ta. Diyak mga rod mo, Tessie. Mayat matilin nangan tang anak da. Nga bisuda, saan da nga agkadut-dutan. Uy nga ron, kinapod no na, masikuranak matin iti kastingar aramiden da. Ay, anya nga tayo ti rumbang aramidan ta, Tessie. Mang panunot naman iti wagas. Tapno agkapiadan. Binagkat yung man takapi yung tatang. Pangipanan yung manan. Inak man agkape ni tabalkaw. Mapangkay man di tabalkunan. Kalpasan na makiapa kay manan. Dito'y kayong kusina ng agkape. May mayat agkape ilibalkaw. Ay na, makiapa kay tumanditan. Binigat lakas na taramid yun kanina na Mirna. Tunggal agkape kayo di tabalkon. Agsinsinungbat kayo. Apay ayakas ta kayo. Basol ko aya. Basol na jamir na. Isaw ti mangirog-rugi iti apa. Apa-apaan nak. Nalastog nga menta nakabingwit iti ubing a boyfriend. Sana pa'y kanungay naklon di agar-aram kan kwa na, tatang. Anya asaan? Inaklon nan. Nagnag ko nga raw nga nawagan na iti darling iti cellphone. Nag-I love you pa. Anya? Bakitan nga gumaratikit pa lang. Dila agbain. Ay na, adangag pa'y so nobya na ngambakbakitan mata. Asinaw ti pangpanggagam di tamir na. Siya? Tiag sile, maghasangan. Uray bakit tanapintas may sexy pa. Napunaw. May mayatan tikas ka yung tay ubing anobyaw. Aha? Mayat kay diti ubing anobyo at akapigpig saan na pailang. Day talakay ngay. Aha? Nakulbutan. Kay uray si ka. Nakulbutan. Apay ti kunang ubing kapay. Kapanunot mo ati ubing isot amaw. Sika ati ubing-ubing. Tadi kag matmatchor. Nalalaing pa yung agpanunod yung grade 1 ngam sika. Nanang, gusto daytan. Makarangrang kayo. Tunggal agkape kayo dito'y balkon. Makiap-apa kayo. Anya matikas ng arami dyan. Di kayo laagbain. Ala, umunod kayong tatang. Darasan nyo. Di kayo lagbay ni tigas na araramitin nyo. Ala, pastragam taman na kiapa nga amam Eli. Tama nga no anya pa'y ti maaramid ko kan kwa na. Kat, pada sa madang rantiamak. Siyak ti makalaban mo, Tese. Day tayo na mati bagbagam. Kat, anyat kayat mo? Agis paring ta? Kawa na. Day talaga yan. Agruam nga minan tayo na mga papay ti ama. Day ta amam, ti mga apakin ni nanang ko. Nika, kastagaya ma. Umay ka mga ron. Sa anak mo po, tiukan ko. Ay, di ka kwid ng ay, sospitoy. Tulungan naman na mga nawa ka nagigyan na ta. Ay, usunetan Eli. Usunet kayo na yan. Uhustan. Papanaam, Tesey. Sungatak day nga Eli, nanang. Jak unay nakabalos. Ay, nasaanan. Hustown, di kan makiapa. Eli! Rumor ka dito pala iyo! Tagrin ni Sukta! Juan! Umay ka dito parangan, tag-ispaling ta ditoy. Ha? Ay na, bitoy! Anawang tanak mo, tanawag mo to anak ko! One minute na. Agsinukat pa. Sikat yung mga naway ti anak ka. Taanawag mo ti anak mo. Parang dunggan na ta. Ay, sige, bitoy. Basol yung amin day tikat nanang, tatabi to'y. Gapu iti panagap-apa yo. Iso ang mairamraman kami nga anak yo. Ha? Kape, Mirna. Madamat di pa nagkapek, bitoy. Diyan anak mo nga eh, anda dita. Nakaturog pa eh. Ay na. Ay, madanaganak. Ang mga nubigbigatan man nandiyan anak ko timang sungat iti anak mo. Wani nga raw.
Saan da pala makamove on iti panagapat Ay, unay mo ito nagitang anak ta. Makapada nagdamot. Mirna, liklikan tangamina yung tagapa. Tapos sana may ramraman na anak ta. Akut si kamot lati urayak amang ibaga iti dahi takot. Si kamot ngamin, kanayon nakapangagan idi. Tadamot ngamin ubay nga boyfriend mau. Saan ko boyfriend day jay? Kanya kon pinaumay di tabalay ta, naamwak nga adugayam ti utang na. Kat amangan ko nak, no aramatan nakla nga mangbayad iti utang na. Si kakidi Adan sama nagkinawatan yun ni Jay manikurista nga ayabam dito'y balayaw. Nawan, jakmat inaram day jay. So kinaklaang day jay. Mirna, sure iti amin Basol ko ti amin. Ngamen, saan asikatin kasar ko inday. Amumat apinikot dakla inday. Ala, wanan, lipatam daytan bitoy. Tangay agpanatan abalaw. Apa ito subyan ta tinapalabas? Si Kaman, bitoy. Nana, nga da kay manditan. Madamdama, makiapa kayo manan. Ay saanan, anak ko. Tapis kamin kanitatam abitoy. Ewan, si balasang kaw. Nagkapya kami. Iso pa nga asiyo kumata, agkapya kayo mutan iti anak kawan. Di kay kumaagap-apan, balasang kaw. Lukas ta? Ag-ex kayo? Nana Mirna? Tatang? Uwan, anak kaw. Makita yo. Ag-ex kayo gayam. Ngam kanayon ti panagapayo. Kasano mo ngamin kat kanayon nakapangagan ni tatam abitoy anak ko. Wala, tagim imo nakit nga raw. Di naklama awatan ng nila. Kat, anya nga rin ti plano yung itatatang? Kwa, sikan ti mangimbaga Mirna. Sikan, Kwa, plano may asublian ti na palabas may. Anya? Kat, adda kayo dayta. Total, agpada kayo matanawaya. Awan problema kanya. Alang nga ron, pagsaritaan nyo na yung bagtiplano yung tarumwar kami bit kinitesi. Ikanda kayo tigundaway yung agsarita. Ala, rumwar tapay lang tesi. Eli. Mayat tiwagas ta tesi. Nagkore. Nga Rodeli. Kamaudyanan na. Nagkapyadamat lang. Manang Biyana! Pakasaritaan, wano kapadasan ni pagayam nato, saan napud no anagan, tintay ibasa ka ni drama ita. Kastiman nga ron, tikuna ni pagayam nato. Dear Manang Biyanang, sigod anasing petak. Ngam bayat ti panaglabas tal daw, kan gapu kadagiti may imatangak, nagbutengak, iso ano mabalin, jakon kayat nagbalin anasing pet. Katam numawa tam ti amin, rugyak ti agsalaysay. No kasta, naital umanan ti posisyon ni Diana ije trabaho na kabagis insa. Wen kabagis dalen, nagsarunuda nga agkabsat na italo iti trabaho na. Ay na, maragsa ka na para kadagiti kakaanak at kabagais. Nagsisingpad nga men. Puli tayo mo ngamin tinasisimpad kabagis. Ay, sa bagay matkit di agpaiso takunam kabagais. Kat ninatungay nga anak mo kabagis, kumusta matin ti trabaho na? Ay kat nasaya at latamat Inikan ni bus na itilugan na, tanasingpad ka nung amin kadakwada. Ay, agasam man. Anya alugan ngay, branyaw. Saan? Daan alugan. Daan pa'y amudelaw. Ang mayat pa'y may.
Isuwat usaran na ama pa nagtrabaho no kwa. Nabayag mutin ni nato iti pagpapayan na kas family driveran niya. Una, nagagat mo ngamin ni nataw. Kan talaga na singpat. Isu akay kayat dagiti amo na. Kaspadla ka dagiti anak mo Nagsisingpet da. Awan apulos bisyo da. Tila nagdumaan da. Awan na'y lepas ni nato a kursaw. Idinto tadagiti anak mo kat di adal da. Sana bali ta napintas di trabaho na. Kanayon ti outing da kadagiti amo na. Kanayon da ngagpasyar kat. Makitkitak itipos ni nataw. Una. May laklak no kas day ngagpasyar dagiti amo na. Ta-driver daket nga round ka ba, guys? Ipagdalen. Adanin nato nga anak mo. Ay, ada ije kusina, manay. Aglut-luto, iti pangrabian may. Apay ka, day? Mabalin ti sumlay. Kada kumay bagak iti anak mo. Ay, ala, sumreg ka, manay. Pasensya kayo nang Kyle. Di makasurot iti pangaw-awisan nyo kanya. Abay. Di mo kaya di makasirbat iti balasang. Hay, nagano ti babalasang ijay. Tapno makaasawa kan. Ay, sus. Ano pa ti arang ijay Libre ti mainom ijay nataw. Di maging inuman Kyle. Ay, sus. Lumakay ka na baraw. Hanggang di ka pa'y nakatimtim iti arang. Ewan di mo mapadasan timnas ti panagbiag no kasta. Indaki din. Ala, mapangkailat tanang Kyle. Di nga ron umay. Uyudan ka no di ka umay. Ay na, bayaw manay. Di mo ko mapilitan ti anak ko, no di na kayat. Saan ngamin nga gininom ti ka anakam? Di mo tultuladen dahil di tatang mo akapsat ka. Na-enjoy na ti biyag dahil jay. Tanapadas na kami nabisyaw. Ang musika, grabe mo ti kinasingpad na. Amang ngamin itgana na sayat dagiti bisyo ang Kyle. Kasi to'y ka nakakipagdalay. Di naman nanam ti imnas ti biyag. Nasingpad lao na Awan na. Mabit ka, matay no kasta. Ay na, tila ibagbagam manag. Mapangkakidain. Tauray anyat aramidam. Di mo to maawis ti anak ko ama panagbisyaw. Tanasing patoy ka anak ka manay. Ay na, naimbag ta nakita kakabagis dalin. Nibayaw mo amaning. Intaray da kano'y di ospital. Apay kanungay, naananaw. Ay na, nagmotora na bartek na disgrasya. Kanabtak sa kano'y mogeng na. Anya? Ay sus, kumusta ka nun nga iti kasasaan na? Diyak mo atapon da 50-50 tibiyag na. Tagrabe ka no, tinapagtag na. Anya? Ay una yan dayjay amaning. Dilagnak nakam. Na disgrasya man eden gapo iti motor, gapo iti bartek na. Wen nga rod Ay na, sapay la kumatag biyag pay mo. Kumusta kan, bayaw? Kunak numatay akong ibag. Imbag ta nakalasa takpay. Apay nga na nagmotor ka na bartek. Awan pa kay naigan ti arak iti panagmotor ko. Talaga hindi disgrasya. Ay na, di mon ikalintegan ti panagbartek mo. Taday tati numero 1 arasaon no apay ana disgrasya ka. Saan? Basol jay motor. Dadadaal na. Nawanan ni ti prenaw. Iso na dung parap. Ay, ijam nga minan ti agbartek bayaw manay. Di mo ko masayagan ti biag mau gapula ang iti dayta. Agyaman ta concern ka kanyak ipag. Ang ulitag. Awan basol ti arak. Basol di motor. Papanan nyo na nang?
Inak makilamay anak ko. Ha? Apay asino natay? Ni tatam nga iskaw. Natay magaya man idikalman. Ay, no kasta, di na nalasatan di sakit na? Huwag nga rod kaasi mag. Sapay ubing bay da ijay. Kakasin senyor na lang idinapan abulan. Huwag nga rod na. Nagsimpo da di akalugaran tayo. Manipod ubi nga. Ikanak itimulan na aprutas iji arubayan da. Aging galim makay ko na parabolat ta. Ay talaga nasingpet day jay anak ko. Awan pulos makunakken kwa na. Managtulong itipada na tao. Ay, naadaan matpiman iti sakit nga isumet tenti impatay na. Ay, oray da nga rota umaya makilamay. Agpala sa labi ay. May kayo magayam. Nakilamay kayo magayam ipagdalain. Ha? Ay, sos. Kaim-imbag mo pala ang nabartag ka manan, manay. Sana ka nabartag. Nakainumak lang. Sa gasot mo makidipag. Tayo nakitaya. Bareng makatsamba. Ay na, iparit dati sugal dito'y lamayan. Kanya nga iparit. Itulog na. Diyan mismo nga kimbala iti nangirwar iti baraha. Anya? Ay na, agawid kakit den taing kamaturog. Ay na, tanggadang pa'y matdagita sugat mo Agas ka pa'y laan saan? Sana ni pag. Naibusin. Iso, mabalid man Ay nakabagis. Kay tabtabon laang day di paris kung adaman na tayo nakalugaran tayo. Sino man ang kabagays? Jay nasingpot atano dito'y barangay tayo, ni Rudeng. Anya, apay kanungayan na tay? Naatake kanumat. High blood kanungamin. Kastaya? Ala, sapay nasingpot day dya atanaw. Nagagat nga agriskyaw no ada aberya dito'y barangay tayaw. Narespeto pa'y day dya abaraw. Wun nga rod Adumetan tinay tultulong na kada kami day dya atanod. Adapay kidi utang ko kang kwa na Isu ngay naktubayadan kan ni baka na. Inta makipalot ka nakan. Ha? Di makisugsugal lang kay. Padasan ka day. Uray maminsan lang. Kita no ulit-ulitan. Ay sos. Mayat si ka. Nang runado mga bakakanakan. Saan nang kay? Manjak? Ay nasingput ka launay nataw. Maditikas na. Apay kaya't mo timatay adagaos. Paliiwam dagiti matmatay diti lugar tayo. Puro nasisingpal dagiti matay. Kita ba? Nagsasaruno dagiti natay diti lugar tayo. Adaya nadamag mo abarumbado anatay. Kaawang paymay. Kyle? Iso anarigrigat amatay dagiti masamang damaw. Iso adi kag singsing pag mabiit ka matay luwas ta. Insan, ada ni Auntie Dalen. Ada mo insan? Apay? Anya masapol mo ngay kanina na. Ay, sumra ka. Agyaman na kinsan. Apay ngay tagsay kamatay. Umay ko kumay baga ka ni Auntie. Kanoray si kamatan Umay ko kumay baga. Nga ada na duktalan dagiti doktora sakit ko. Anya? Apay anya sakit mo insan? Ada kanser ko kat adan taning tibiyag ko insan. Anya? Diyak pa'y lamaklon day ti anamwa kasinsin. Iso amay si stresak. Kaya't ko ayab kas ti sakit ti barukong ko. Matyam mo kamadingay naramid ko iti padak katao. Ngam no ape na pasamak ti kastoy kanyak. Diyak matukod da panunutan insan. Intaray da ka naman ang ospital di kasinsin mo anak ko.
Kimaro ka no tirikrik naan na. Ay, kasi mo da dya kasing singaw. Sapay iso ti kasingputan nga anak ni Auntie Insa. Pindot na singput da maki di amay. Ngam ni Insan Georgia ti kasi singputan para kanya. Ay, nanang, di kay makadlaw. Apay. No asino pa'y dagiti nasisingpag ka isuda mo ti matay. Ha? Iso ahuston sa mo, di ko na ni Uncle Manay. Anarigat amatay, dagatay dakas ti ramid na. Ay na. Ay ran nala siguro Saman! Ada punto ni Uncle, iti kanayon na ngay baga kanyak. Kita nyo ni Uncle Manay. Nagdakas ti ugali na. Mamartay, sugador, kung nagtatakaw pa'y. Namin anon ana disgrasya. Ibagbagada pa'y 50-50 ti biyagnan. Yung nagbiag mo ilata. Iso nga, mamati aksan ka ni Uncle ka. Ha? Anyat kayat mo asawan? Madin sa tinasing po unay nanang. Tama biit amatay. Anya? Ay, tila sa asawam. Kas jay laang ti kuna ni Uncle mo tapno adda kadwa na nga agbisyaw. Di na ka ngamin maalukoy nga agbisyaw. Iso atila ibagbagana. Patpatsam day jay nga Uncle mo. Di na amaw ti ibagbagana day jay. Matay mo gaya meninsan mo at Georgia nataw. Ay, ungarudang kal. Di na nalasatan ti sakit na. Kasi may nagsingpo day dyan nga insang kaw. Iso ti close ko akasinsin kaw. Akaanakan ni nanang. May sa man na pamanagnig na itanataw. Nasingpit man ang ginatay. Isosi ka. Agpanunot ka. Nasapa pa tiyamain. Agpalpaliw ka. Apa inya kaya mo sa uwangay? Inya kumabaliwak ang kal? Baliwang tao galayim. Di ka unay agbalin ang nasingpit. Agpakawala ka matay ka anakan. Kita enak. Namin adon ang nadisgrasya. Nagbalin pa yan a critical tibiyag ko. Agam, sinibiyaga lata. Kita mo may sa kalugaran tayaw. Naguyag. Hindi ko nagkurikaw. Pagamuamtan na tayain. Nasingpit man ang dayjay. Iso amaditag sing-singpit na to. Agwul-wul ka kiday. Ay, maminsan, adama agpaiso punto yung kay. Tapod no dagiti bagbagayaw, pasig anasingpit dagiti matay. Patseng nakunak to magkaka. Iso ano kaya't nga umatindog tibyan. Ay tulatin hap. Sumurot ka kanya, tayo takidag hapi-hapi. Bayam ngay bagada barumbado ta. Tinapatag, umatindog tibyan ta kanakan. Papanam katrabeen anak kaw. Ay, kwa, yung ka makisala nanang. Kadwa niyang kalmanay. Anya? Ay, nay kita Di ka unay makikuy-kuyong iti dayjay nga ulitag mau. Ta isong-song na ka iti dakas dayjay. Pagbigyak. Takanayon na nga awisin no kas di nga napapanan na. Kanayon kumapaayang. Italaang dayta Tanay, adapay trabahong inton bigat anak kaw. Agawid ka adagaws. Yag mo amin na kwartam nataw, tapakabakin ta. Ay na. Awanan Intag ko aming kingkan. Naipaabak amin na kwarta kaw. Adya! Ay, sayang. Apay, awan kwartam ijibang ko aya, tainta mangirwar. Jak inala, tiitiin ko angkal. Ada ijibalay. Sige, inton bigat ngarudan. Agsublitan to ditaw. Inta pa'y kidiag siya. Pangalantay, ti pagsat ta. At dasukik a pag-iinuman. Mabalin ta ti umutang ijay. Utangan ta, ti inuman ta. Nataw! Agreeing ka, aldawan! Uy, Nataw! Apay, ayan nanang. Aldawan! Apay, di ka mapanagtrabaho itaya. Aglangan na, tanasakit yulaw. Kung makatutulong ako. Ay na, kasano ayakit parbangon na idisimmangpet ka. Napnapanan yung kani angkel mo aya. Kaya ko pa'y ti maturong nanang. Panawan da dito
Di kan simsimrek iti trabaho manakaw. Kan kanayon kan amarabyan nga agawain. Pasaray mabartag ka pa yan. Kan damag ko makisugsugal ka kanaon. Apay ay apakibyangan nyo aming aramidag. Kaya sa anak mga ubingain. At danakam ka. Nagbaliwan ti ugalim anak ko. Saan kan akas iti sigaw? Apay ngay. Maday tinasing unay. Tamabit amatay. Ni uncle mo nga men, di ka na yun akadwam. Iso akaran kan iti ugali na. At dangarod punto ni uncle. Apay kaya iyo ay amatay kadagaws. Saan Apay kumangay. Nukas tangarad. Bay andak iti kaya kong aramiday. Bayan nyo agbali na kabarumba daw. Tanong na sing petak unay ka. Siguradaw. Mataya kadagaws. Nato, agring ka. Nato! Bayan uncle. Umbangon ka dita, tada papananta. Naparte nga. Diyak makarwar. Iturog ko ba'y. Pilitom ti bagima. Mamunawan kanta no madamdama. Tada papananta. Sa dinaw. Sumburot ta kadag iti barkada kay plaza. Mapandag lakaw iti maiparit nga agas. Dakkel ti mabingay ta no sumurot ta kadakwada. Nga lang. Sumaruno agtawang kal. Bumangon ka. Tagkuyog ta na mapaan. Ay na, di mo pilitan mo di nakabailan manay. Anya kamatan. Kit-kitam amat maturog ta ka anakam ngam pilitam arumwar. Kin maysa, nabartag. Di nakabailan ti bagina. Nalabas nga men ti pampamayam dito anak mo dalain. Pagbali na makaslaubeng, kadami na kamnan. Agawid ka kit den. Di mo ammo ti lawlaw at manay. Inakaram iti bisyo ti anak ko. Nagbalinan nga gapukin ka. Insungsung mau. Ala nato, nadamag mo? Tiyan niya, July. Ni uncle mo amaneng. Tiniliw dagiti pulis. Naglako ka nung amin iti may parit nga agas. Anya? Ay, nakus na. Ay. Naimbaglangan ta na parte ka. Iti kalman. Tataw, kanakan, ipagdalain, awanan. Dakon makaruan dito pagbaludan. Kasanupay itangay. Ala, aganos ka abayaw. Takas tati pinilim agasat mau. Bababawi ka simburot ka nagiti kakaduan. Narigrigan gayam ti mabalaw ng ti matay. Kaya kayat kung ti matay. Ngam ti mabalaw naging gatungpal biyag kao. Diyak kayat ti tawi. Pagpampanunutam tinapagtan ni uncle mo anak ko. No di mo kayat ti may tulad kan kuana. Agbalbaliw kan. Isublem ti sigod a kinasingpet mau. Wala nang. Nakamiris ako. Kahit suray no tinungpal ko nagitimbagbagan niyang kalmanay. Tantani ako na isagmak na pugang ko, ana? Nasaya at mat no mapanunot mo, dayta. Talaga nga inlisi na katiapo iti mabalin mo apakay sagmakan. Una nang. Isodyak kaya tintang bisyo. Agsubli manan iti trabaho. Agsingsing peta manay. Tinungpal ko nga rod ti karik, apan nagsingsingpet ko manan. Aklo na kanakulaapan ti panunot ko, ngam na amiris kumatlaang ti bitud ko, wano ti naramid ko asaan na nasayaat. Saan gayam at ipanagbalin na barumbado, timang patidog itibiyag, no di kat ti kanayo na panagyaman, kan panagkararag iti Diyos, kan ti panang disiplina iti bagi, kadag iti may papaunag at araon. Alakastan, to'y pagayam mo, nato. Alaga gayam, ditan tinagpatinggaan, ti pakasaritaan, wano kapadasan, ni Kapsat nato. Dito'y drama tayo, Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose para iti drama kan script, to'y pagayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless, iti tunggal maysa. Manang
Manipod ka ni Kabsat Agnes, tintay idramay ta, saan naapod no anagan, ngamsakbay na, hello mampay ka ni Ma'am Bing Soriano, Ma'am Ronaldine Lai no dita Kuwait, ni Ma'am Adela Vergara, kini Ma'am Nida Niveras dita Hong Kong. Kastimanti ko na ni Kabsat Agnes, Dear Manang Biana, dahil di ka padasak ngay padramak kan kakat na pasamak, idi ka bambanwagak paylaan. Marigrigat kami laeng, kat idi nakaraman kami lat basit iti ginawa, kunamatlan asino kamin ngagsasao. Tap numawatam ti amin, rugyak tag salaysay. Umay kan Agnes, mapantagi sursur iti lako ta prutas kan latnatan. Ni, anda ka magaya man gayam. Nagsapa ka matan. Wan tapno saan pa'y anapudot ti magmag na. Gantap no makay paibusta adagos kadagiti lako ta. Mabit lang nga ron. Alaak ti basket ko. Urayan na kun ditoy. Ala, agawaam nga ron. Nanang, mapan kami agisursur ka ni Maylin kadagiti lako mi aprutas ken nateng. Andan di tabangsal nga agur-uray. Ay nagsapan anak ko. Di ka pa ilanagan. Ay ababaw, tabangan kayo pa sa kayo mapanagisursor. Mamang ano na pudot to, nanang. Mga anak to no sumang putak. Sana balay ta nagkapi akon. Umanayon day jay. Makaambo ka nga raw. Sapay la ko mga rod tadaras kayo makaipaibos itila ko yaw. Magantan la ka ay sakbay ang mapantamakitang dan ka ni Madam Magda. Una bakit? Narigat ti sana mga armusar. Nagruna kayo na dagsen ti trabaho. Ay, nagrigat kat nga may nantibiyag tayo aya. Kaano nga ta aya abumak ng ti tao? Apay mang namnama ka bumak ng tayo pa'y. Kasano kumangay? Ay, saan mo lang na mo alakay? Habang may buhay, may pag-asa ko na dangaron iti Tagalaw. Isa bagay Ay nati amam no makakalit ay iti balitok. Aywan anya. Awan lang at ati balitok. Ay gamuluan tayo adaga ni Madam Magda. Mala mga dakidin. At ayaw mapasamak ti pampanunutan bakay. Agi na nata pwede ti waiting shed, Maylin. Nabannog akon. Awan na raw uray siyak. Ay, aganos ta ata saan tayo umot anayan nakabaknang. Bagpay ti akin balay iti day ta nagdakkel a balay. Ang kaslawan agnana. Nabaknang siguro ti akin kuko iti day ta. Ang mga nuado ti balay na. Unag paiswan niya. Diyak pa'y nakita naglukat ti gate day ta balay. Isupay ko maalakwan ta, luandag na dita. Ay, adda aglaplapusanan, adamot mamirmiraot. Kas kumakadata. Umanay sala nga igatang ta iti bagas ken masida, iti sumagmamanungal daw ti masapulan ta nga gisursursur. Ket anusan ta Saan tayo mat amangan no saan tayo nga aggunay? Ala, mapantaman nga raw da nagisursur. Umanayan day jay nga inanata. Sana bali tabasitan to'y lako ta. Naibus ka di may laang ti insursuryo alako yu kan ni Mailen, anak. Unanang, kasi ti apo, nakapaibus kami mat. Kahit agisursur kayo man ang inton bigat. Unaw, tulungan na kami kanitatang maujay uman ni Madam Magda. Ay, tulungan kayo pa ija umananang. Madimo no binigat kami nga agisursur. May mayat no every other day. Walang nga road. Sana balik, tasaan mo't asayang ti aldaw mau. Tadamat tagdan mau. Anya nga ti madama at trabahon nyo ija uman ni Madam Magda, nanang. Ay, agmulmula kami anak ka o. Sige nga ron, umaya mamamakimula. Nabayagin na Jack nagpaspasya rejay balay tayo jay Pilipinas. Kaya't ko di agbakasyon niya, hindi sumagmamanaw nga aldaw. May kagpaso nagbakasyon kayo, Papa. Parang mabawasan ti stress yun dito eh. Agsakit kayo, hanggang po iti stress yun. Kung nga raw diyo, na nga tumutun ti BP, kas kada blood sugar ko. Iwasan nyo ngamin dagiti maiparit amakmakan, Papa. Nating ati mayat na kanin nyo. Oo diyo,
Kaya't ko pa'y mat nga umatitog ti biyag ka. Hindi sumaro na kaya't ko ti agbakasyon tapno maliklik at ti agpanunod dito eh. Sika di makaambo ka na kitinegosyo tayo. Wen, Papa. Awan tirong ba nga pagdanagan nyo? Ti salon at chokit dia ti panunutan nyo. Napayagan nga wanagigyan, ije balay ije Pilipinas anak. Tanapayag mata na nagikat ti sigo na caretaker tayo ijay. Wen nga ron, Papa. Nagrigat tumot nga minti agsapol iti mapagtal ka na caretaker. Ako winakman nga raw, tayo naksok na lang ti balay tayo ije Pilipinas. Padalusak. O sige, Papa. Kahit aganad kayo iti panagawid yo. Agyaman ak iyo. Ay, sabay ko mga raw, tamarelaksa gini kantak to ije Pilipinas. Makapalit ay kami dito eh. Manipod na tayo na di mamayo, sara ko na nangasawa pa'y. Ang mitatadan rumwara saksakitan ti bagik. Kasla kayat ko manan ti mga asawa, tapno ada kumamat mga sikaso kanya. Ay, kahit ada kayo dayta, Papa. Si kamot timay ng dagas kanyak itagayam. Kauwan na, takababain mo no siya kakanayon ti dagdagasam. Talaga, sika. Ayos lang mat, sa anak ba't nga grik-reklamo. Nakasaganakan. Eksakto kalkalpas ko anang armusar. Sika ngay, ang mga nusaan ka man ananganan. Nanganak ko, friend. Narigat gayang ti mabisinan. Imbag atang mumday ta. Anya, sa dinong ay ti mo na pagisursuran ta. Surutan ta na ti kalsada. Ala, mapanta nga ruda. Agi na nataman nandito yung waiting shed sa tayo tuloy ti agisursur. Ha? Friend, Ha? tidak kalabalay. Nakalukat mo ti gate na. Unyag paiso. Singmangpat siguro ti akin kuko ay tiday balay. Padasan tan sa ti mapanaglako ditaan. Intalakwan, bareng gumatang. Mala, mapanta nga rudan. Apo, umay kami man. Umay da kayo kumalakwan iti natengkan prutas. Natengyo, gumatang kayo. Ha? Adan tao arumar iti balay. Umayan dito eh. Ha? Puri narmat gayam. Ay, urayan ta. Anya ka na nagitila ko iyo. Ay, gulay tilakok, sir. Prutas matilako ti kadwak. Sige. Gatangak amin dagitila ko iyo. Ha? Agpaiso, sir? What? Anya ka na itinagan mo? Ay, siyak ni Agnes, sir. Kat isumat ni Mylene. Mabalin ka din ngalag di cellphone number mo. Tano may busana kiti abasto anateng ket agpaituluda kanka. Ha? Ay, katwa na, sir. Mabit lang. Itad ko ti number ko. Nanang, anda po rin na amumik ni Mylene. Inala na ti number ko tako nanang agpaitulod itinateng no maibusan iti abasto. Ay na, agar-aram mo ton. Anya, ay, baknang kaday. Siguro tagnanaad mo't iti dakkel abalay iti batog ti waiting siya da kanayon may pagistambayan. Kun paginanaan ka ni Mylene. Ang mga no iso ti akin kuko ay tidakkel abalay anak. Sumbata maon. Ang mga no iso ti mangilungaw kada tayo itirigat. Ha? Sige nga rod nanang. Sumbata kon. Lumakayan day jeng urayan Basta ag naudak tumutin iti dakkel abalay na. Ay, isurot na kami maten akin ni tatang mo anak ka. Abay ka di nga inawis nak diti balay yo, sir. George, kunamon kanyag ta inaklod nagmaiten. Ay, sige nga rod George. Kaya't ko ama-ama mo tinaganak mo. Tana umanod da, nakasaganak ang mga kalay sa akin ka. Basta ati daw dawatig lang kan ka. Asikaswan kan pagsirbyan na.
Ket siya kaon ti makaamo iti amin na kasapulan niyo. Urasan ka nga gisursur iti natnatag. Uwan George. Day talaga yam. Saan ka mat siguro ang narigat na pagserbiyan? Sanak mat amasailan. Amom ka di a Filipina mat lain ti muna niya asawa. Kasta ka di, George? Ay, umay ka matagpasyar iti balay Tapno maam-amom dagiti dadakkel ko. Ay, pasensya kayo na iti pagtaingan, may sir. Marigrigat kami lang amain. Okay lang kanyak, nanang. No problem. Nanang, kuna kada kayon. Ta agbalinton nga asawak ti anak yo. No umanugot kayo nga kasar kamay. Ay, umanugot lakit diti anak may ay ka. Umanugot kami meten saan ka day lakay? Ay, uwen. Da kayo iti anak may ti agtulag. No kasta, ayaban kayo nga ro diri je balay kayo. Ija kayo ngagnan. Malidayana kog may saki jay. May baga ko ni ti anak ko nga ada kayat kung may kasara babae. Kaya di manugot nga. Agam sa kway nga kalay sa kami kani Agnes. Agsubliak pa ija Hawaii, tada si kastoy. Ito nagsubliak kung ditoy. Isun ti manakalay sa mi kani Agnes. Ket agfurgudak to ditoy Pilipinas. Ay, katuwan na, sir. Saan kayo amadanagan? Ta saan kami nga agbalin? Apadagsin ka na kayaw. Uray na kami ti paralinis iti balay mao. Agka manaklaw mo ito kasta, nanay. Imakar kayo mat gayam. Kasano ngayon ti pa nagsursurta iti natengken prutas? Ulitin mamati ko nam. Siyak, agi sursur iti natang. Amom ti sasawam, may lane. Asawaan naktun tibak ng ahawayano. Pagisursuran nakpay lang itinatag. Ay, agdamda magaklagot gayam. Amangan kunak no kayat mo. Hanggang nagbaliw ka mat gayaman. Ay, talaga. Kan uray dagiti gagayam ko. Kayat kumatan asukatan. Kayat ko dagitay nababak ng mutan. Jakon kayat ti makikuyog kang kata saan ang mutan na marigrigat. Anya? Gaputabak nang kan, lipato mo tinagkadkadwaan ta? Ay napasensya kan Maylene, ngam kaya't kumata mapadasan tibiyag tibak nang. Isarong ba nga lipata kung tinapalabas ko. Amay saak, amamirmirao. Ay tulungan naklakay, dalusan ta ti aglaw-law, ti balay ti agbalin amanugang ta. Tapno na bang lutakin kwa na ket saan na tapapanawan? Panagkunak na sing petagbalin na manugang tabakit. Saan na tamig nga tabas na papanawan? Rawan ti madingar aramidin ta? Sa bagay magkede may mayat latamot ano makita na nga agunay ta. Wen, awan problema kanyak. Narigrigat pa yati trabaho ta iti ayan ni Madam Magda. Isungarod anas ka na binigat nga agdalus ta. Saan mo't anadagsit ti trabaho dito? Pawatan niyo kumara ito ya kwarta, nanang. Nagado a kwarta? Abas toyo da ito Mapana ko ni Hawaii tun bigat. Ket urayan niyo ti panagsubli. Ay, agyaman na ka, George. Ay, urayan may nga raw, ti pa nagsublime. Imakar kayo magaya man iti pagnaadan. Umay kayo kumagato din iti mulayo iti anateng. Adda ngaminin umay abagyo ka sayang numabagyo laeng. Anya, saan mo ka diya makita ti sa aden may itan? Huray si kapay titang danak itan ket mabalay. Ay, nukasta. Saan nyo na kayat ti umay makitangdan? Ay, adun ti kwartak. Apay ko mga umayak pa lang makitangdan ngay. Agka-level ta itan, Madam Magda.
Ay, alang nga Rod, pasensyakan, no nadisturbo ka. Sige, patuloy ako. Ay, nay. Nagmayatay. Hindi, hindi ko ko ay bagay. Balto-baltong mo tabagin, bitakot yun na kama. Nagposkol nga min di kutsun nalakay. Uray ag tumba-tumbak dito ikit sa anak ang masaktan. Italaga min ang makakutsun na kitikas daw. Nagposkol ka naglawa kama. Uray ag kinamat ta dito kama mabalay. Mala, ipapas mo nga rin ba kay kagaysuna nakaraman tayo iti kastoy a klase ti panagbiag. Ada ko mama, katulong tayo anya. Si Kamay, urayam nga gawin di puriner manugang ta. Dahil sunto ti mangalay ti katulong tayaw. Narigat no da tayo ti mangalay ti katulong ta mga no da may baga ni George. Agibabain tayo pa imot ita bakit. Naimbagtula no makapagkasarin na George kaya nakta. Tauri ipakita tanton ti tonay nga ugali ta. Ala, sikat ti makaamaw, hanay. Oh, di kag mulagat Kasta ti inawag dagiti agasawa ababak nang. Hanay. Ba't nang tamatan ay so hanimatan ati inawag ta. Apay ngay nanang, danda ni makabulanan. Saan matlaangan nga agsubli ni George? Saan pa'y maawagan nun? Ay awan pagdadagam anak, taadu pa'y ti kwarta nga imbati na. Umanay pa'y nga usaran tayo, uray mano abulan asaan asumangpal. Wen ang makapadanag mo't. Imposible adinak manlawagan. Ang mga nubi sila urayam laang anak ko. Nay, Agnes, ada na pintas alugan ang nagsardang iti batog. Ni, wangag paiso. Asino nga taday ta? Ay na, ni George samat tanday ta. Lugan nan samat day ta anak ko. Ha? Iso nga tangag paiso? Ni, sabali mo tidimsag anak ko. Baro matagwapaw. Wan nga Rod. Asino nga taday ta? Asino kayo kadi, sir? Anyat masapulyo? Siyak ti may sa kadagiti anak ni Papa George. Lading ita nga ibaga. Ang empimusayan ni Papa. Ha? Apay? Anyat impatay na? Naatake ni Papa. Anya? Kaya't pasensya kayo na. Ang ila kuminto'y balay mi. Itatawanan ti amami. Barok, excuse me Sumingit man iti sarita nyo iti anak ko. Apay nga ilako yung to'y balay kat ada kami matngag na ditaw. Kan day George tinangibagang agnaag kami ditaw. Pasensya kayo na. Ang da kami ti adaan karbengan iti na iti balay. Katangay saan pa yung nagkasarda papakan ti anak nyo. Awan ti karbengan nyo dito ibalay. Da kami nga anak na ti adaan karbengan nana. Ana, di yun ipilit nanang. Pumanaw tayo dito yun. Anak ko. Nandita, naisa ko tayo nagiti gargaret tayo bakit. Agawid tayo. Magsibaklay ti gargaret na. Baklayan mo, ta nakasako abadom. Tabaklayan mo tan Agnes ti bado na nakasakaw. Ala, mapantayon nanang. Tatang, tani. Itay pa anak ka ba ni kasta anak ni George iti rida? Urayan nan sa terorwar tayo. Apay nga kastoy. Dakal mo ti karbagan ni Agnes iti na ito yabalay. Apay nga papanawan na tayaon. Saan anak kasarda Agnes ken George? Isungawan karbangan na bakit? Agawid tayo. Kababain. Itay pa yan nakakusilap ti anak ni George. Intayaw!
Da ka nito'y balay, Agnes. Pakawanan na kumano nagbalinak ana pa nga si Ide Maylin. Gayon. Natayon ni George. Isungag subliak manan ang marigrigak. Agisursurak manan itinateng. Ay, awan kanyak day jayan, Agnes. Maragsakan ta nagsubli ka manan. Nagsubli man ng tigaiyam ko, akad-kadwak nga agisursur-sur. Ay, agyaman na pa. Tasan kagayam agimura kanyak, gayam. Kunaklano din akon kaya tagayam. Apay kumaasaan ngay. Katsikat ti best friend, kumanipod elementary tayo. Nalpay ti abagami kadananang kantatang, gapo itisan miya ni namnama apasama. Nagsubli kami nga ro iti kinarigat, kat nagisursurak manan iti prutas, kanat nata. Kat nagitimat tadakkel ko, nagsubli damanan kan ni Madam Magda tapno makipurdiya. Alakastan, to'y pagayam mo, Agnes. No guminawa ti biyag tayo, di tay lipatan, at alyawan tinagapuan tayo. Kat di tay manglais, ta di tay amo, no pagpatinggaan ti kinaginawa ti biyag. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan ti kapadasan ni Kapsat Agnes, dito'y drama tayo. Manang Biyana! In your nose parity script ni Angelo. Isagsagot ka na kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami manan, Diyos tagngina itong galmaysa. Manang Biyana! Pakasaritaan, wano kapadasan ni Kabsat Raymond saan naapudnoan na gantintay idrama. Kani patangatang ita, kastimanti ko na ni Kabsat Raymond. Dear Manang Biyanang, awan maano sa katrabaho. Aminado ka maisaak asadot, kat iso tinak isalaysay. Makabandog mo tagtalam. Nagrig ka tibiyagan ay timan nalam. Kaya't katagbirok iti sa balya trabaho. Anya kumagay matatrabaho ti master kam katawan matnalpas mo a kursaw. Padasa ka tag konstruksyon. Ay ayaban na ni Dario agayem kaw. Makaamo ka. Gampanag kunak, isumat laang ti trabaho ti agtalon kan agkonstruksyon. Unang ang dakil may basitin. Adyan baga ni pare Dario asweldo iti konstruksyon. Ay, katadalatakin ka ang arod. Nasaya at magnudakil ti sweldo ako nam. Samot unay adakil? Ngam dadakil mo basitin ngam ti sweldo ka makitangdan. Awanen ang arod ti kadwak a makitangdan. Kapilitan anamang. Sana bali. Adamo da saling ken mersi a kadwak a makitangtangdan. Nay, nakasagana kan paray. Uwan paray. Excited akong kat iti baro trabaho. Kay, nagbalong ka mo lang. Una paray. Nasayaat nga rod ano kasta. Basta saya atam ti trabahong paray. Di ka agsadot sa daw. Tapno saan ka maikat. Adamang bambantay kat kadatayaw. Kasta iya. Uwan paray. Para kanya. Ayusan dahi at trabaho. No nainot ka laki day. Agbayag ka iti dahi at trabaho. Marinita, awan mo ti anak mo akadwam. Napad nag-construction mari sa leng. Dakil ka no ti sweldo na injay. Ay kat mayat no nagbirok iti trabaho na anak-dakkel ti sweldo na. Wena, bareng makagatang mat iti naimimas basit a masida. Tapno saan akanayon anay gisanat natang ti masidsida. Ay may mayat mo't lang tinateng, mare. Mayat tayo pa iti saksake. Wena, hinggat may itatabo makit ti tao. Agbirok matingiwat iti sagpaw na no kwa. Wen mo't kit di Ang anya nga iti mabalin, no saan tayo mo't akabailan ti gumatang iti naimas amasida. Wen nga roda. Ay, kati anak mo ngay mat. Apay ngay asaan mo akadwa? Ay, agguri-gur mo't nga rod. Day tapay ti may nga ikarkararag ko mare. Saan tayo ko maamaadda ni tinadagsin na sakit? Tawan to pa'y may gatang iti masida. Day tanto laki di magastusan iti ospital. Ay, nagpudo maggahan dito konstruksyon.
Nyamot ti kastuya. Kasla maaday gimpirnaw. Sapay nasakit ti sikat ko nagkiw-kiwara ti simintaw. Ay, may sa oras pa iti urayahin sa bayaran Sprite. Diya mo mabalin nga ito gaho uraya pagbit ko ma. Tadama agbambantay. Babawi masimbre dito at trabaho. Nailaw anak lang. Hop, lupa sila makalawas. Wikata kaon. Matayak no kosto iti trabaho. Uraya wawan. Kumusta nga iti trabaho, Raymond? Bababaway kasi mrek iti construction. Tapay, mate? Matayak no kas iti klase iti trabaho. Saan mo man na maanusan? Nagpudo nga raw. Kaslapay matukol ta si kung agkiw-kiwar iti siminto. Urawa na. Lepas sila makalawas ko jay. Apay ngay ni Dario ka maanusan na, mate? Talaga kini asadot ka? Isu atas sana itikas dia trabaho. Siya ngay. Saan ko abagay itikas dia trabaho? Ay na, nakapilpili ka. Kawamba nga rod nalpas mo nga adal. Oray ah. Ada mo siguro may maya dita trabaho. Agbiro kak iti trabaho alinong ti pagyanak. Talaga kit di asadot ka. Di ka makaanos iti trabaho. Kanya? Ay, naalam na ti sweldo? Di kan sumbrek intun Lunes? Inan anusa lang yung lagpas ti makalawas. Tap numalak ti sweldo paray. Talaga dya maanusan ti construction na trabaho. Ay, awan na pare. Kasano ka nga agbiag ngayon no kasta nga agpili-pili kamit iti trabaho? Ano pa'y mo siguro mas traga ka trabaho paray? Urayan niya. Basta sa nakapudutan. Kaya ko tilinom. Mala, makaamu ka nga ron pare. Di ka mabalin apilitan uno igawin. No di mon kaya trabaho. Nanang, kuwar tayo mampay. Hadda ko magatangit. Dayta ngamin ka. Dakal mati sweldo. Ngam di mo pala inanusan. Tapno makasidamat ti karne uray linawas laang. Tapno di kan agdaw-daw at iti kwartam kanya. Oho, di maanusan. Di kay matanagan ta agbiro kak iti sa bali at trabaho. Kaano ka ngay agberok? Aginanak pa iti sumagmamandungal daw. Permi abanog ko nagtrabaho iti construction. Apay di pala umanay agpat nagapanaginanam. Inta ka makitang dantay supay titangdan mau. Nadudog ti bagi ko. Takpay ka ba ilang tagtrabaho? Iso nga aginanak pa ikati. Imbagman marsay tadakan. Apay, naimbagang kan? Wala na. Kuna ni nanang nga aginanaak pay. Hanggang masikurana kon ijabalay nga awan ar-aramiden na. Ay, imbag ka pa'y balasang ko tanagagat ka. Ngam di anak ko ngay. Sana manusan di trabaho na di construction. Ay, makalawas na lang imig katay. Ibaga ka sumurot kanyak ita ngam masadot. Agin na napay ka no, tanadudog ti bagi na iti construction. Anya? Ay, atin na pa'y ngarot ti babae, Maray. Ay na, nakunampay Maray. Diyak amo, no niya titurong ti biyag ni Raymond. Sayang, nana. Sapay adamot itsura di anak yung. Hanggang sadot mo't gaya. Sana bagay ti agpamilya. Sigurado amatay iti bisin ti pamilya na no makiasawa. Awon kanawan mangayat kan kuha na babae, no amuda asadot. Nalaing mo't kat dagiti babae ita. Pilyan damot ti lalaki, ang makabaal amang bukol iti pamilya. Isu asika, barsibalasang kao. Tagay nagagat ka. Taymot lalaki ang nagagat ti pilyam. Tapno saan kanto nga agbalin ang nakakaasay. Wala na. Talaga apilyak tay lalaki ang nagagat. Uray saan abak nang. Basta nagagat, kan saan anaimot. Ay na, baka papanog matiag malmalon ng agmula. Nagsakit ti sikat. Ay, kagi na na kayo nananang. Tano makainanakay ka mangantayaw. Nakaluto ako. Ay ka nasaya at magta na panunot mo tinaglutaw. Kapilitan at mabisina ang round.
Apay, mabisin ka, uray agmalmala, manakaidda ka. Apay kita saan nga. Handa mo buksit ko, makarik na itibisin. Ay, atew na kapay ni Mersey. Tauray kagap-gapo na iti sakit, ang trabaho latta. Ay, kumusta gaya mo ni Mersey? Kasla, kailiw ko makita. Apay kumamat na kailiw mau? Medyo kras ko nga raon. Saan ko pa yan na ibaga kang kwa na rin na? Tiko na, magkayat na ka dayjay. Ay sos, awan lat amo ko, nakayat na ka. Tasadot ka mat. Para makita na lang. Ang damot pa naggusto na kanyak. Pag ko na amat. Kanayon ang matiliwa no kwa kita-kitain na. Ay sos, piling ka mat. Amom nga raw, no anya ti adda iti panunot na no kasya akit kitaan na ka. Ay naure po utan niya ti kunak. Kaya na ni Mersey. Daman na biro ka kung natrabaho na lang. Mangrugi ano bigat. Anya nga iti trabaho. Mayat siguro at trabaho dahi ta adamot iti linong. Anya nga road. Dishwasher iti may sa panganan. Kabailambat siguro dahi ta trabaho. Tatrabaho pa yan ti babae dahi ta. Trabaho mo lalaki Talalaki nga ro mo ti birbirukin da dishwasher. Mala, say-saya atab nga road. Barang dahi ta ti may bagay ken ka trabaho. Awan mo nga ta ti reklamo maun. Saan mo amay baga anak pudot? Ay, wala. Iso nga ina man agaran. Kakaiso na nga dantong trabaho. Mabalin kung ti mga asawa. Anya? Kasi ino kay ti armam? Kaya ni Mersey. Inakpasyaran no madamdama. Agbigo sa alaan. Ay. Di ka laagbaeng. Naimbag ano kayat na kadayjay? Ay na. Kaya na. Dantong nga trabaho kan. Nakapasyar ka mo, Raymond. Ada ka di bagam? Ay, Mersey. Manungamingal daw, adi ka nakikita ka. Mailiwa maganggang. Anya? Ha? Abay kumamot ang mailiw ka kanyak ngay. Agayata nga rugeng ka. Ha? Mabalin ti agaran. Ay, pasensya ka na. Ang agbiro ka laangan iti sabali nga armam. Hindi na kayat. Pasensya kan, Raymond. Ngam awan pa naggustok kan ka. Iso adiret saan kan. Agbiro ka laangan iti sabali nga armam. Ay na, apay nga ibalibag mo diri daw. Apay akas na tijar mo asimbang pa. Piling beauty babae. Di nakakayatain. Di pa ilaka gugod. Ni ka di Mersey tidakda ka madam. Ta sino kumapay nga Di nakanuki di kayatain. Unang maila nakapimpintas. Igaputa saan na kan akayat. Kastan ti ibagbagam. Panunutan pa'y luan niya ti rason ti di na pangayatan kan ka. Tanya kumangay may. Katap mo na asadot ka. Saan nakasadot? Naggagatak tupay. Nagtrabaho ak tupay yan itong bingat. Sika lang ti mangibagbagay ti kasta. Ngamno para kanya. Sadot ka. Matikas to yung trabaho. Agmalmala man nakaigam da tao iti danaw. Nakababatay makiti danaw. Saan lagayam a plato tinawak? Pati kaldero nagdadakay. Adda aja manusan ti kas to yung trabaho. Iso mo ilagayam malalaki ti birbirukan da dishwasher. Tapata kaldero nginusar da nagluto. Inawak! Pagpakada ko nito malam. Ibaga ka na hospital tina. Awa bantay di hospital. Tap mo itagdamot na sweldo ko na. Naglala ingan dangay mo. No libre ti panaginaw ka. Iti may sangal daw. Naskan nga itagda. Anya? Saan mo man ang amanusan ti trabaho? Nagrega mamutay. Agmalmal man nakababad iti danom dagiti imak. Di da bambantay ang agpaisaw ti buskaw. No saan ko matapardasan ti aginaw. Maurno nga na may.
Di karkaraw, marigata na. Awan tinala ka at trabaho, anak ko. Nagbiro kag iti sa bali pagtrabaho, nanang. Ay da, makaamo ka iti biyag mo. Amin la at trabaho kat saan mo maanusan. Makabiro kag to iti nalalaka. Kaya ito makasapula. Sobya man nga araman ni Mercy. Kaya't kukumamat ni Marcia para ken ka. Ang kaasin tulaag no iso ti pakiasawaam. Ang konsumisyon tulakit diken ka. Nanang mo. Samit ah? Ay, kuwar tayo man kinay. Di ka madanagan. Kain to na da permanente at trabaho. Da kayon to matikak. Ay na, saan naman hun anaanusan ti trabaho na? Ay Juan, nagikat man ay. Hadaman ni Jabalayan ang agit ida. Ay, awanan di anak mo. Kasjay nalatan nga aglaklakay. Ay Juan nga ruda. Kasanun tulaangan no awana kaon. Ay kat agnakam tumot nga tana. Sapay nasakit tinakam na idipinastad ni Mercy. Ah, kasta aya. Imbaga ka nga ang mga nutikin na sadot nati saan anangayatan ni Mercy kanikwana. Kay, anya ngay ti kinunana. Saan ka no asadot? Ipilit na nagagat ka na. Anya? Nakabiro ka kaon iti nalaka at trabaho na nang. Anya manan ngay at trabaho. Sitar iti nalawa bilyanan. Sigurado ba't nga ta na bumayag ka ditan? Mabalin siguro talinong mag. Kung saan na mababad ti makiti danaw. Ay kat anusam nga ruden tanalaka daytan at trabaho. No kasta. Nakabirok manan iti sabali at trabaho na, nana. Ay wen balasang kaw. Bareng ano maanusan nan. Ay, no saan na maanusan, talaga asadot na lang ng tikas jay, nana. Sayang ni Raymond, kunak manan. Ada itsura na, hanggang sadot mo. Ay, jak nga ron ampo no kasano kapag balbaliwan. Mare, nabayag samot ti anak mo iti trabaho na ita. Ay, kasla maanusan nan sama nga ron, maray. Adamo makabulan nan nga trabaho. Ay kat maanusan na nga tana. Maragsakan at nga ron, maray. Kamaudyanan na. Adamo la na anusan nan at trabaho na. Nay, apay ngay anak kaida kapay laang. Di ka mapanagtrabaho. Auston, yung makabulan na panagananos ka. Imikata ko niti trabaho. Anya, kunak man la no maano sa munti trabaho. Imikat ka manan. Kalokwan da dya trabaho. Inak ke ior ornos ti bula warwara indan. Inton inyornos ka, wara indamanan. Inak tuman iornosain. Makauma. Bambandugan da kada taon. Ay awam mon Raymond. Kastamlatan akanayon. Anya? Saan naman ang anaanusan ti trabaho na, nana? Ay, kasta garon balasan ko. Manon nga aldaw nga agid-id daman na ni Jabalay. Ay, talaga akin nasadot nanday jay, nana. Jak man mo no asino ti malaan na. Saan mat akas jay day di amana? Saan mat asadot ti kunak? Amangan numasapol nga ikan iti pagnakman na, nana. Anya nga iti aramidag. Saan nyo apakpakanan? Ay, kasla jak may turad ti mangan latan ajak ayaban balasang kaw. Sa bagay mutkit di nana. Ay na, ibigsanan ti tudo. Sapay agguruod ken agkimat. Kung kinasayaat, aglinong tayo pa'y. Ay, dito ya kung sirop niya ka siya naglinaw. Tay sumat niya silid dito ayang kaw. Dito'y kami nga rudan kalapaw ti anak ko. Tay sumat ti asidog dito'y ayan mi. May mayat ko ma. No dito'y kamatlaan nga aglinaw. Maray. Mapasa ako na ano mapanak pa'y laang dita.
Swadi tuya kau. Ha! Ay! Marinita! Apa yang nabas-basa kayo na nasaling? Sinarukuso yung matatudaw. Ay, sinarukusok ko na. Taumay ko ibagakan ka. Anakimat ni nanang mo, iji pagmulmulaan mi. Anya? Apa yang ani nanang kulat tinakimat? Na, ay, tanyat kayat mo. Makimat kami amin. Ay, nagluko kan. Kanyang amin tinapasama nga ita apay anak ima ni nanang. Agdudo matinaglinungan mi idinagdudo. Ken agkimkimat itinakapigpigsa. Ket itinaglinungan ni nanang mo apuon ti akasyat dinakimat. Anya? Tangay ko nam ngawan igatang mo itilungon ti inam. Siya kun ti makisarita ka iti lalaki akakalugaran tayo. Kapag titinulungan na ti agaramid itilungon ti inam. Hindi aman at nanang. Ganda kaya tumultulong kanyak. Tanuawang kayo. Hindi mo tiraramiday. Ay, saan mo na pampanunutan dayta? Ti panunutam. No kasano tayo amay duulin ti bangkay ni nanang mo. Ken lamayan tayo pay. Kasi may ninanang kau. Pasul kau. Hindi na ibaya nga mingay so tinagtrabaho para hindi pa nagbiag may. Usak ko mati nagtrabaho pinagtalinad ko latan dito balay. Saan kumapayan natin ni nanang kau? Nanang kau. Maalabarok. Aklunan tayo tinapagdang ti inam. At ita taawanin ni nanang mo, agbiagkan asiksika. Awanan tinamnama mamangtulong ka. Isong aggagat ka kuman. Agtrabaho ka, tapno adda pangalaam iti pagbiag mo. Baro! Naglading itak iti gusto gapo iti pupusayan ni nanang ko. Dinengag kumat ti pamagbaga ni nanasaling kat nagsapulak iti nagtrabaho. Naki-construction akmanan kan uray marigrigatanak inanusak tapno adda pangalaak iti pagbiag ko. Katitan nairwama ko niti trabaho kat adda pa yan garden ko apagmulmulaak iti agdutuma prutas kan nata. Adda matan nobyak kat umadanin ti panagkasarmi. Alakastahan ti pagayam mo, Raymond. Alagagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Kabsat Raymond. Di tayo drama tayo. Manang Biyana! In your nose para iti script ni Angelo. Isagsagot ka na kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, God bless iti tunggal maysa. Manang Biyana! Pakasaritaan wano kapadasan ni Kabsat Ronnie saan naapudnoan nagantintay drama ita. Kastiman di ko na ni Kabsat Ronnie. Dear Manang Biyana, nagagutak nagtrabaho iti daga. Ado dagiti mulak kat pasaray makatsambaak. Malaksid na nagagutak na impedak pay. Isa nalaka ka makaurnong iti kwarta. Rugyak man nga rod, tiag salaysay. Nakaapit manandya anak ta iti mula na anatang lakay. Wen nga raw. Adaw tinapit na ita. Ta nalawa pa, di minulaan na itinatay. Wen nga raw. Kansan la day ta. Nakachamba iti nangina presyo. Wen na pa kay. Manayunan manay turnong nan. Gumatang met ko maiti baro akawes kin sapatos na. Iduldulin na melatan ti kwartana. Ibagbagak may. Ngam agornong kanu ti kayat na. Di na kayat ti aggastos. Ayan yan. Sobra met ti kinaimpet yan ata. Agurnong kanaw iti pangasawa na. Awan pa'y nobya na. Kasano ko maamang asawa ngay. Kuna naman nga dayam amo na kadatanubya na. Diyak amo ano agpaypaysaw. Sino nga tangay?
Nagagat mo lang at akas kang kuha na. At dinamag dito'y lugar tayaw, ti kinagagat ni Ronnie nga arakta, bakay. Iso ang masapul ang nagagat mo ti maasawa na. Iuwan na. Tapdog tinulong dangag trabaho. Sapay kumaa. Tapiliyon na anaimbag ti agbalen nga asawa na. Nawadwad man ang tinaglakwam iti mulam anatang anak kaw. Kubatang kamat iti kagawaam Asig adaan dagiti kagawaam. Naruno tayo ti chinelas mau. Yay butas mau, nagdaan una yan. Kanay, abot-abot amin na abadom. Baybayan nyo dagita nanang. Tani, your ornong ti pangasawak. Kinuad dan to nasawak. Ay, pag negosyo minto ti ornong kaw. Awan pa'y manubiam. Di wala mo ananang. Maklaat kay tao. Nuad da isang put ko abalasang dito'y balay. Anang! Tatang! Iso ni Adela. Nobiak. Hello, Nana. Tata, naimbag nga oras yun. Ay, kasta magbalasang kaw. Pasensya kan dito'y balay, may tabasit laang. Ay, nabayag ka dahil nga gayan ayat kayaw. Una nanang. Makalawasan. Anya, makalawas laan. Nabayagan ti kastakan karunay. Nabiit pa'y day ta makalawas. Sa nabali nanang. Tasigod anasingpot ni Adela. Managbabain pa'y. Nauma babae. Good. Anya nga iti plano yaw. Kaya kasar ko na tinubiak nanang. Di ka nagaway Adela. Agnaid kan diti balay may. Sana bali tayo kasar kan iti mabiit. Kababain samot ka dananang kantatang muroni. Awan ti rumbang apagbainam kadakwada. Tatanggap da kang agbali na manugang. Sapay kumaatakas tang agpaiso. Kun sapay kumata di kan tupulos agbaliw kanyak. Santo Apulos, Adela. Nga uraan niya apay ti maduktalam to nga ugali. Uy, promise ko kang kadayta. Ngamen, ay ayatin ka unay-unay. Ay, makadlawa ka talaga bakay. Kapay ngay asika akanayon ti agin-inaw iti panganan tayaw. Ay tanghiwat mo lakay. Ang mga numangag na ka ni Adela. Ay, sana mabalinti kastaw. Manipod nagnaeday ta nga Adela dito'y balay. Diyak pa'y pulos nakita na ginaw. Wano nagpunas la kumaitilamisaan. Ultimo agwalis di na maaramay. Ay kabaybay am lata Ang mga numabae nga gunay-gunay dito'y balay. Oh, sadot ki day diag balin ang manugang ta. Nukasano ti kinagagat dyan at ta. Isun sama ti kinasadot tagbalin nga asawa na. Mabaen la siguro. Agulimakan, tamagan numangag na ka ni Adela, ka mabainan. Nay, Runay, apay ngay asikataglablaba iti kawas tinubya. Untatan, mabain niya di lang aglaba. Saan ka no komportabling agtrabaho dito balay? Iti ko namkiday, talaga asadot ginubyam. Ay, sinaan mo day, saan na may bagay kang ka? Nagagat ka. Iso aday padam ang nagagat ya sawaan. Saan aday nakasadsadaw? Ni Adela ti ay ayatek tatang. Iso ti kalaysa. Awan mo't madingar aramidin ni Adela. Alam mo apay asaan akayat ni tatang agbalin ang manugang. Nanang. Ay, pasensya kan iti daytoy nga ibaga kanakaw. Nga maawatak ni tatang mo. No apay akas jay ti ibagbagana. Sayang nga men ti kinagagat mau, no sadot ma ti matumpungam nga asawaan. Nagsadot mga bintinubyam anak ko. Ultimo aginaw di na maaramay. Uno agwalis la kumamay. Kan imbes asikatila baan na. Tasikama nga ron trabaho. Saan may tailabaan pay lang no sumangpet ka nga agapoy di gardin mau. Managbabain nga ron ni Adela Wan, managbabae no managbabae. Ngampod no asa daot. Dayjay la atitindog ako ko natiin into na rin na. Agsusukat ni cutics na. Sadot no sadot. Gumagat to ano ang asawa kami. Ah, Una nang. nga ta? Wan.
Isurok to tapno gumagayt. Basta ay ayatok niya dila. Ikasar ko niti mabait. Ay, awanan. Nalpasan ti kasar bakit. Ay, nakamanugang tan iti sadok. Wala, bay amon. Nakunamat ti anak ta nga isuro na nga agtrabaho ti asawa na tapno gumagay. Aham, awan lamukon. Ay, idandanagak di anak ta. Nagagat ni Ronay. Adapay urnong na. Ay naamangan numapadla iti awan kaes-eskan na ti kwarta di anak ta. Saan mat siguro, lakay? Ay, bakit? Magantan. Tarasan. Nay, nagsapa pa lang. Alas 5 lang iti malam. Ay, magantakit din ta nakaluto akon. Mabisin akon. Mayat ka no nasa apat ti pagrabay. Malaw may kaan. Tanay nakagawa akon. Dahito'y pa. Ibusam dahita. Ibusam amin ngayon na po kung nasida. Di tagibat-bati iti o basay. Anya, apay ngay. Anya ngay, ti kanandagi dya agasawa. Pak, makamu mo di manugang tangagluto iti kanenda. Nagswerte ta mailutlutuan akanayon dya sa dut amanugang mau. Ultimo aglutaw, di na maramay. Ay, naku na ni Runay, ama nagbabain dya asawa na. Mabain nga gunay-gunay dito'y balay. Bain-bain nga. Awang ka babay na. Tadi na mo ti tumulong iti trabaho dito'y balay. Pambar na ladayay. Tapno di daawagan iti sadaut. Adila bakit? Agring ka. Agring ka, Adila. Handa ka magayam, Ronnie. Naiturog ko magayam. Malaman. Sumip nga tayo. Di ka pa'y nakalutaw. Apay, saan na nagluto ni Nanang? Awan nalutaw. Yung kaglutong bakit, tani? Mabisinak. Sika na tagluto, tani kaririing ko. Madinagig makadagos iti danom. Anya? Ay, ala, agmurmuray ka nga rodan. Agluto ak itiin na pa eh. Tas sikat agluto iti masidano madamdama. Ay, sikan alakay. Nasakit nga minti bagbag eh. Masadsad utak abumangon. Ala, agid-idda ka pa ilang araw na. Siya akong makaamong agluto. Nay, apay nga sikat agluluto Ronay. Ay, ringam di asawam. Tayo so ti paglutuan. Madingarot ti bagbagi na tatang. Ay, pambak na laday ta. Unay matikastan. Nabambanog ka nagdapoy di talaw. Sinapay ti aglutaw. Da kayo mangkid di tatang. Apay di kayo naglutaw. Ha? Da kayo ti adda dito'y balay ngam di kayo nagluto. Ay, nalpas kam anang-anaun. Talaga ngayon gagarak ti nagluto iti baset. Tapno agluto ko mati asawam. Ngam di mo ilatag trabaho. Anya klase ti asawa ti kasta. Gustong tatang. No diyo kayat ni Adela manugang saan laeng. Pumanaw kami laengan dito'y balay. Tapno di da kang pakipipyangan. Nagkasar kam nga rudan. Diyo pa'y lang maawat ang manugang. Ay, saan nakasta ti kayat ko asawan. Bagbagam kami di asawam. Awan na, no pampanuy-nuyam. Kaasi kalaang. Basta pumanaw kami. Sumapul kami, iti sa bali apag naudan may. Ay, nadlaw ko ni di pa'y laang Ronnie. Adidak kayat nagbalin ang manugang da. Iso nasayaat mo ta na panunot mo ti papanaw ta dito'y balayo. Wen, sumapul tan iti pag naudan ta Adela. Agabang tan no iso. Pagabangan ta kumangay. Awan sa magpapaabang iti balay dito'y lugar iyo. Agawid talangan ay di balay. Okay lang ata kanina nang mau? Kaya nakidi pa'y atap na dakadwada ay di balay. Adan sa amin lagi di kamsat mo di balay yaw. Imbag manugot da, mainayon ta nga agnaud ijay. Ay na, ayos lang kadakwada. Awan problema. Kaya't dakit di pa'y siyak ti makaam mo kadakwada. Kay kasanaw dagiti mulam anatag no panawa mon anak kaw. Umayak mat iti inal daw.
Tanda motor to nanang. May sa oras mo ila biyahe. Manipod dito aging gaiji lugar da Adela. Kita ala makaamo kayo nga road. Sapay la ko mga road ta saan nga agsaksakit tinakam yu kada kamay. Saan na kayo apapapanawan anak ko? Pasensya kan. Lumaka sa unitatang yu iti saan anasaya at nukwa. Tama asyan gamin ka. Mapabanok ka nga. Gusto dahi tan nanang. Di yun ulit-ulitin abalik senday ta. Madi nga mintirik na. Kanakadkadlaw adiyo kayat ni Adela para kanya. Iso pumanaw kami langin. Ay na, welcome ka dito'y balay, may barok. Ay, pasensya ka na. Ta medyo adu kami dito'y balay. Sakit ditagkid daw iti pasensya nanang. Ta mainayon kami makipagnaad kada kayaw. Ay na, may mayat ya daw nga gakabalay, ta naragragsak, barok. Ay, wine. Damag ko ka na yun ka no at sumamba ka iti mulam maanatang. Agpaiso aya. Ha? Saan unay nanang? Pahambay ka pa ilaan. Damag ko nga ron nga ado ka na turnong yaw. Nagagat ka kanungamin ka. Ay, pampanunutan mi nga ron kanya Adela. Nuwaan niya ti business, arugyan may. Tapno ada ko mapakakumikuman niya Adela. Ay na, awan latam mo kon ronay. Adasan sa drudyan ako. Iso sigurado, mabaybayan na ti business yun no anyaman day ta. Kano nagrawat iti turog dyan ako. Apay di mo nadlaw day ta. Nadlaw ko mangarod na lang. Ngam ayos la kanya. May mayatan ti kasta. Sa nakas iti dadumang asawa dita. Kanayon da rumor iti balay da. Tapno mapanda makimarmaritis. Wan matkit di Ang amam. Napigsa taglako-lako iti merienda ditoy. Taado ti babalay. Kanigid ti kalsada ti balay may. Mabalintaglako iti merienda dita sa hangot ti balay. No kaya mo siya kung taglakaw. Ikan nakiti pagpuuna. Nasyak ti makaamaw. Paadwag ti kwartam. Kat adakan ka ano anya ti desisyon mo. Basta siya. Diyak lamasangot ang lako-lako. No kasta ninanang nga rodin ti paglakon ta. Isun ti pang tedak iti pagpuunan. Makamu ka aron eh. Sikat ag desisyon iti dayta. Manong Roni, pautangan na mampay. Awan paggatang ko iti gatas ti anak ko. Ay, manuti utangam ipagdora. Uray 2,000 laeng. Bayadak to no makasapol iti trabaho ti asawa. Di mo lang aminin makastrak iti trabaho na. Sige. Mabit lang ipag. Ikanak ko maiti igatang ko iti lamisaan kan tugaw runay. Kasapulan nga mindagitan o aglako ak iti merienda. Kan gumatang ako maiti tangke kan burner paglutuan. Ha? Ay, manupay nga iti kasapulan yun nanang. Oray Gismil siguro mabalinan. Ha? Ay, ala nga ron. Ikang kay tayo ton madamdama. Ay napasensya ka na. Sana balay. Tano ag-boom ti business tayo. Ag-triple ti kwarta apagpunam. Napigsa ti kasta business dito tado ti tao. Kun dalan dito'y sango ti balay may. Talong aldawon adi nagawawin ni nanang Napanan na ngay bakit? Diyak mo Kas di na day dyan o da kwarta na. Marmara po ka dito'y balay. Ha? Inikam sa mga miniti kwartanan. Uwen, yung pagpuunan na day jay. Kundi mawat iti paggatang iti lamisaan, kun paglutuan, kas kada tugtugaw. Ay, isumat lang ang pukaw man ang ginanang inikam magaya iti kwarta na manong Roni. Ha? No kasta, saan lata nagbalbaliw ni nanang, Dura? Ay na, ulos ngawan nagbaliwan na. Basta da kwarta na, mapanagsugal adagos. Sapay kanayon ang maabak. Di mo mo't imbagbaga kas tagahan ti aramid ni nanang, Adela. Tamo ka ka nagbalbaliwan. Saan mo gayam? Ay, Wan,
Nayunak man ta inutang ko kan kamayaw. Tani, awan man gatas dagiti babasit nga anak kon. Pasensya kan Ibaga man mga minidya asawam tagtrabaho. Ibagbagak mo. Ada ka no urayan na nga awag. Barang ano maawatan. Ala, Ronnie. Ay, pasensya ka na dagiti kakabsat ko. Si kaamin hindi pagdawatan da. Okay lang nga dila. Awan problema. Ay na, pasensyakan, Barok. Napukaw ko ti kwarta nga inted mo pagpunak ko may ti business. Nakapukawan na kay nanang. Ay, diya ka mo man. Ngamdakkel ti atap ko naragrag ko ti tricycle. Kat pinidult damutan. Anya? Sana balay. Sukatak to no makabrod ni Dora nga anak ko. Nakasta, agabrod ni Ipagdura? Wan, Ronay. Ijay Japan ti papanan na. Alan manang. Tulungan nak ngagpakaasi ka nila kay mo. Tapara matlaang ka na tayo amin dahito apa nagabrod ko. Wan mat ngamin, Adela. Tulungam ni Dora makautang iti asawam. Tapno maka-flight mutin. Tano addan to ni abroad. Day tanto umam ngagdawat iti kwarta. Kaano ngay abayadam, Dora? Katinto nagsweldo ako ni abroad Da kayon to ti kaunaan ang makaigam iti sweldo. Alang aruda. Kasaritak di asawak. Maudin day dya kwarta, Adela. Nuited kaw, awanin urnong ta. Nasurok a 100k amin day jay. Saan na bale? Tasukatan nanto. Pasensyakan la kay dakkel ngamin di kasapulan na nga agabrod. Masyanak ngamin kadagiti ka pamilya. Naruda. Ay-ayaten ka. Isa, no anya tibilin mo. Matungpal, bakit? Nanang! Ayan niyaw! Nanang! Nay, apa yan? Anyat sangita masimang Dora. Ada ni nanang iti kusina. Ay nabayaw, ay na. Awanan. Napukaw na kaslasok tay kwarta nga impabulod mo kanya. Apa nga ipag? Peke recruiter dyan ang recruit kanya. Anya? Rone, pangaasim di mo pwersahan na singiran da Dora. Tadi namot inggagara ti amin. Kan amumot nga awan makukwartada. So di mo kumapwersahan na singiran, Agsublitan iti balay, Adela. Maibos ti kwartata ditoy. Naibos pa ikit din Ni, nasakit sama tinakam mo at tumulong. Ibagam laang Saan? Ang masayangan lang amin iti urnong ko. Nabayag nga urnong ko dayjay. Nagpukaw lang kaslawan anyaman na. Magawit ta pa ilay di balay. Ay man, Jack. Jack kaya tagna di di balay yung. Jack kaya takabalay dagiti man nakibiyang adatakkel mo. Nang runa di amam. Manola abulan aditay nagkikita. Tadi kamatan dumagdagas dito'y balay. Ngam nagdakkel mat kiti nagbaliwan ti bagim anak kaw. Nay, apay, anyat nagbaliwan ti bagik nana? Imres ka anak kaw. Ay day kaunay agtip-tipid iti makan. Kumatang kamot ay iti naimas asidam. Adama kwarta mapaggatang mau. Ay, kasano adi kumutaw ke maparparigat iti trabaho. No aga po iti talon. Agbiyahe pa ila iti may sa oras aging ga iti balay da. Sa inton sumangpay, iso pa ila siguro ti agluto iti kananda. Jay asawam nga ay. Di nakatulungan. Uno jay katugangam. Kan dagiti kakabsat ni bakit mau. Ado kayo mat nga kakabalay jay. Di matulunganan. Tulungan tak nana. Ay, agipatakder kay ngaminan iti balayaw dito'y lugar tayaw. Kada mo urnog mau. Nay. Anyat sagitam ngay anak kaw. Awan urnong ka nanang. Naikisa pa na. Ha? Napanan nga iti urnong yaw. Awan nga rubin tatang.
basta na ikisabay. Pautangan dak pa mang kiditi pagbalay may. Adan sa kwartayaw. Kaya't kung ti pumanaw iji lugar dadila. Ipanaw ko ti asawa ki Jay. Hulda pergayam ti pamilya ti asawak. Inala dami na kwartak. Winaldas na ti kwartak. Anya! Ay, day tangaming kay, tadi mo pinilpili ti inasawam. Sadut lang arudan. Rupat kwarta pa'y gayam ti pamilya na. Unya ro tatang. Ang mawanan ti maramida. Tayong kasar ko ni Adila. Iswa di daw konsiderain. Ano sa kati sadut nga asawa. Tayo ayatak mangarod na ng tatang.